This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Maayong hapon mga igsoon ko diya kang Kristo. Maayong hapon sa tanan. Kulang man, murag wala na niud to. Amen? Amen. So, nalipay ba mo na naa mo karon dinhi? Amen. So, tungod kinalipay mo hatagi og maanindot na pahiyom iyong katapad ug ing na siya nalipay ko na naa ka karon dinhi. Yes, amen. So maglipay jud kita as we celebrate our 25th church anniversary and Thanksgiving. Imagine duha na di kadekada og 5 ka tuig na ang pagkamaayo sa Ginoo niini na simbahan. Muyon ba yung mo na maayo ang Ginoo diini na simbahan? Maayo gayud, wa ta niya gipasagdan og grabe ang iyang paglihok sa atong mga kinabuhi. That's why dili na nato dugayan ato nang sugdan ang atong selebrasyon. Pagsugod kita as we welcome everybody. Okay, worship team. Okay, palakpakan nato itong buhi na Diyos. Sure. Kay may hapon sa tong tanan. Are we blessed mga igsuon? Amen. Karon ang adlaw sa tong 25th church anniversary and Thanksgiving. Karon ilailahon ang atong matag usa kanato atong manindog ta ninyo mga igsuon bago ta magsugod. Atong kumustahon atong mga katapad, ila-ilahon, abi-abihon nato. Palakpakan nato itong buhi Diyos! Pagkanindot ning adlaw, kamalipayon nga naghiusa, mga anak sa Diyos nagkakasadya. Kamalipayon sa imong panagwa, kamasanagon Diyos sa kanunay, ang himaya Diyos sa Diyos makalipan. O kumusta pagaksa ko higala? Kumusta ha yung mga katapat mga igsuon? Sa karunin na wala ta nagkakita. O kumusta pagaksa ko higala? Kay labihan gayon akong lipaya. Usaragyod kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord! Paghandot ning adlaw, pagmalipayon nga naghiusa, mga anak sa Diyos nagkakasadya. Yes, Lord God! Kamalipayon sa imong panagway, kamalipayon sa kanunay, ang himaya gayon sa Diyos. Kumusta pagaksa? O kumusta pagaksa ko higala? Kay labihan gayon akong lingawa, sa kadugay sa panahon nga wala ta nagkakita. O kumusta pagaksa ko higala? Kay labihan gayon akong lipaya. Usaragyod kita sa lawas ni Kristo.
kumusta pag-aksa? Kumusta pag-aksa ko higala? Kailabihan kayo na kung may ngawa sa kadugay sa panahon nga wala nagkaking. Kumusta pag-aksa maigsuon? Kumusta pag-aksa ko higala? Kailabihan kayo na kung lipaya saragyot kita sa lawas ni Kristo. Usaragyot kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord! Mag-pray kita. Most precious loving Father, mapasalamaton kami nga kanimo nintit na karon sa kahaponon. Salamat Ginoo kay ikaw gyud nagahimo kanamo nga madaugon sulod sa 25 ka mga katuigan. Maayo gyud ka diri sa iglesia Ginoo. Labi na gyud sa mga kinabuhi sa mga katawhan Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw nagatigom sa matag usa kanamo, nagadala kanamo diri sa imong balay na lampuanan aron sa pag saulog niining nining kadaugan sulod sa 25 ka tuig Ginoo. Sa among padayon ka maga-bless kanamo, magalipay sa matag usa Ginoo uban sa pagdasig sa ilang mga kasing-kasing. Nga padayon Ginoo sa pasalamat kana kanimo Ginoo ni takdaa karon sa kahaponon. Sa tanan namo ng mga pagabuhaton karon, tanan ng mga activity Ginoo, ikaw Ginoo maga-bless, magauban kanamo, magahatag kanamo og kalipay sa matag usa. Nindot na panahon ug maga-bless Ginoo sa mga tawo ug pagagamiton Ginoo karon na kahaponon labi na gyud sa imong alagad nga Pastor Eugene Ginoo. Salamat sa tanan, ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Okay, manlingkod na ta. So, nadayon ta sa atong program. So, open us to give his opening remarks. I call Pastor Rolly Spat. Palakpakan po na to si Pastor Rolly. Maayong hapon sa tanan. Salamat kayo sa matag usa nga ania karon. Sayod ko nga naay mga nibisita sa tuwa. Salamat kayo sa inyong pagduyog sa amuang kadaugan diha sa Ginoo sulod sa 25 ka mga katuigan. Salamat kayo sa inyong presensya ug welcome kayo sa New Hope Christian Church diri sa Kabayan sa Tibungko. Nga to ang address diri Block 41 Lot 7 Kabayan Relocation Tibungko, Davao City. Og dugang nako ng mga announcement katong dili suito diri nga buot mo gamit og comfort room, natay comfort room dira o CR dira sa may likod o dira sa may kilid. And then katong mga medyo puno naman diri pwede mo saka dito sa taas kaya na pa may bakante dito Anto santusa lang sa nang medyo igang dira pero na may electric pan noon pod. Pero kung di makakaya, antusa lang sa kay saon ta man nga wala pa man gi pa aircon sa Ginoo. Bitaw. Salamat di sa tanan og unta mag enjoy ta sa to ang pag fellowship karon na kahaponon, pag celebrate sa ika-25th church anniversary and Thanksgiving with the theme thankfulness despite of the sufferings in 1 Peter chapter 3 verse 9. So salamat sa tanan o God bless everyone. Amen. So, okay pa ba ta? Okay, so dito na ta sa exciting part sa atong program, ang presentation of
different departments. So kaning ilang presentation giandaman gyud nila og pila ka mga adlaw, ug mga semana. Oh, kay kini atong presentation, ili lang ni siya sa pagkanta, pagsayaw diya sa tubangan. Mo po niya amo ang halad na pagpasalamat diya sa Ginoo. Isip sa iyang kamaayo sa atong kinabuhi, di ba? Amen? Oh, so ingon ang Biblia ang ani atong mga gift gasa ni sa Ginoo. Ug angay lang yun na ibalik nato diha sa iya. So ato na kining sugdan sa atong children department sa ilang dance presentation. Walakpakan na to sila. Okay, so makausap, palakpakan na to sila. When I'm worried and I mess up, when people count me out, I may stumble, but I'll get up. Nothing can keep me down. 'Cause I am who you say I am. You say I am yours. It doesn't matter what I feel, and you I am secure. I will trust in you, don't have to worry anymore. 'Cause I am yours, I am yours. I am yours, I am yours. I won't hide when I'm afraid, no matter what I face. I am strong and I am brave. I can do anything. 'Cause I am who you say I am. You say I am yours. It doesn't matter what I feel, and you I am secure. I will trust in you, don't have to worry anymore. 'Cause I am yours, I am yours. I am yours, I am yours. When I fall down, I'll get up. And all your love, I can't get enough. You are strong, you are Lord, and I am brave, 'cause I am yours. When I fall down, I'll get up. And all your love, I can't get enough. You are strong, you are Lord, and I am brave, 'cause I am yours. Who you say I am, you say I am yours. It doesn't matter what I feel, you I am secure. I will trust in you, don't have to worry anymore. 'Cause I am yours, I am yours. I am yours, I am yours. I am yours, I am yours. Oh, thank you so much, kids, sa manindot kaayo na presentation. So, cute kaya itong mga kids, no? Daghang salamat sa mga youth, especially kay Maureen sa pagtudlo sa ila. Ato sa diayong balikan ang mga maanindot na panghitabo sa kamaayo sa Ginoo sa atong simbahan. Pinaagi sa pagbalik o paglantaw sa atong church history. So para sa atong church history, akong ginatawagan si Ate Amay Dalia Umpad Abets. Palakpakan nato si Ate. Maing hapon din sa tanan. Dalaygon kayong Ginoo nining kauton karon no kay 25 years na gyud kaning simbahan. So wala jud ko naka himo og kanang kuan sa history kay busy kay ko kaya akong mama bago ra nakagawas gikan sa hospital. So gabi nag-text lang ni pastor din sorbi-sorbi ginagmay.
Basta sa ako walang naibaluan sa una in times of Pastor Basadre. Niabot yun ni diri ang church pagka anak na ko kay Gabriel 2003. Pero kay 20 naman ang edad ni Gabriel ron. So 5 years siya nga dito sa Kuan, dito sa Smoky. Then murag nabutang po daw ni sila sa Parula kadali. Then mao to nga murag na siguro yung mga conflict mo to nga si Ate Helen mao jud ang nagkuan nga mapalit ni diri ang aluti. Panahon po to nga murag napon may gamay problema sa ako ang kuya. Kani diri ang luti ni diri sa akong kuya. Nya kanang ilahang gibaligya kay nagbalin sila dito sa Samal sa yuta sa iyang asawa. Mao to nga niabot si Pastor Basadre diri gamay pa kay si Gabriel. Mao pay pagkataon ni Gabriel ato. Nya pader pa na diha ama malantaw mag himo patuog kon si pastor sa una kanang hagdanan. Kat pa na siya diha dito mamintana na siya dito sa mua kay kanang magimo-himo man puto siya sa una og kanang tira-tira. Kanina ang mga tindera man maligay diriya sila Tisa, sila Dawan, mga komprador niya. Mao to panahon ato nga kay Pastor Basadre gamay pa kaayo ni katulan yung balay sa ako ang kuya tumrag. Imuan ang gid nila gamay nga simbahan. Tas panahon nato luoy kayo kay nalumpag pagitong dito sa katong kuan ni pastor dito iyahang kwarto-kwarto diya ba sa likod. Luoy kay to si pastor kay nahugmak in taon luoy kay siya muang gi tabangan kay wa mi kay balubang nga gabok dayto iyahang mga kuan ato kay maningkamot ra man gud siya sa iyahang diriya nga mapanday niya ba ningkamot ra gito siya matingala namin nanay padala diri nga makuha niya pangpandayon lang na niya kani mga bangko iyaha pa ni nga time niya kanang ang sako lang dyan nabaluan nga dagan og mga sponsors sama sa ginaingon ni pastor wala joy kanang official na kanang members ba mas sponsors lang gyud niya naghan na jud mi diri pag panahon lang ni muani si Ate Cynthia diri pag kanang tingdawat na namo og kanang allowance og kanang naay mga activities kay hadlok jud mi ni Ate Cynthia sa una pero gikan ko sa Little Flock pero katong nga time nga katong sa panahon sa katong nang anak kong Gabriel naghawa ko dito ano ko dito din diri ako gibutang sa Ginoo pagka wala ni Pastor Basadre mao na to nga mag-struggle na jud ang simbahan mo to si Pastor Ruli ni abot diri mo jud diahang naabtan diri aluoy jud kaayo niya kato si Pastor Basadre sa una magsugod siya gwali magsige gid siya ingon nga magsugod na ta kay pahalag isa o duha nga naa kay kanang makadayeg na gina sa Ginoo mo ana gina siya niya magwali na siya nga kung moabot na jud ang panahon nga wala na jud kay mga bato mga kuan na mo daw mo daig daw sa Ginoo hadlok daw kayo niya na siya niya oto pag abot ni Pastor Uli mao na jud to ang nabta ni pastor nga kanang gamay na lang jud pipila na lang jud ang mga hidiri din naghan lang jud pag naay kanang sponsor ay katong si Ate Cynthia nya panahon ni pastor kami na to sige migsimba diri ay sige miguan mag-appeal pre-meeting usay ako dili pa jud ko maka-appeal ang mga bata lang jud nya ana na si pastor nga kanang kuan na lagi kani ipadlak pati si Ate Cynthia nya ni anak ko nga ayaw lang uy kay naa pa man mi anak ko abot na to sila nya nanagahan nakaluyan jud kay sa Ginoo maayo kayo ang Ginoo kay dili gid siya buot nga mawala ni kay daghan jud kayo nga mga tawo pa nga kailangan jud nga maluwas o nga makaila jud diha sa Ginoo jud dako jud kaayo ang grasya sa Ginoo nga iyang gimo ani nga dapit kay karon nindot na kayo ang simbahan nya bayubay na jud ang mga tawo nga iyang gibutang diri para sa pagdaigda sa iyang o manginaot lang pud ko mga pagampo nga dili lang kay kanimo dako pa jud or moto story ba ni sunod puhon kaluyan sa Ginoo o magmalambuon pa jud siya dagan pang mga kalagang maluwas pa o gana lang jud ako ang mastorya. Amen. So maayo ang Ginoo gyud sa atong mga kinabuhi. So kung makita niyo sa pictures ganiha, lahir gyud kay ang dagway sa simbahan. Sa una wala pa jud gitara lang gyud, pero karon kompleto na. So maayo jud kay ang Ginoo oy. Nya dili lang kana ang pagpamuhat jud niya sa atong mga kinabuhi ang kadasig sa pagpangalagad na naa diya sa matag usa. Kaya ang simbahan dili lang maning pisikal na
kaning physical na lugar, kundi ang matag usa ka nato kita ang simbahan. Usa kita sa lawas ni Kristo. So padayon ta. So excited ba mo makita pa ang ubang mga presentations? Oh, amen, Jod. So diri na ta sa atong mga young people na dili jud pod magpapildi na ipakita o gihalad ang ilang talento para sa atong buhi na Dios. Ato silang palakpakan. Wow, thank you so much sa atong mga youth. Indeed, turn it up, this sound of praise. Ipataas kini nga tingog sa mga pagdayig. So, padayon ta na magadayig sa atong buhi na Diyos para sa atong next na presentation sa atong women's department. Okay, palakpakan na to sila. So, gitunga na to tong women's, no? Kay murag daghan kay tao niya. This year, nagsugod man atong mga life group na wherein gitunga-tunga para sa mga Bible study o sa atong Bible sharing. So, pakausap ato silang palakpakan.
Praise.
wala na'y lain pa. So, lahi ra gyud pag adlaw-adlaw nakauban nato ang Dios. Amen. Sige, salamat kayo sa itong Women's with Ate Arlene and Ate Nene's life group. Maayo gyud kaayo ang Ginoo. So grabe man din ka-talented itong mga women's dire. Ay mga tinaguan na golden boys. Okay, now, tungkol sa katalented sa women's, napoy manayaw. Kuyaw na gyud kay women's. Oh, bapmen ha? Dili oy, ang mga bapmen mag-offering song, seryoso na sila kanang mga lagi sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. So karon, may I call the women's na maghalad sa ilang sayaw diha sa atong buhi na Diyos. So taga na to silang palakpak para ma-energize sila, makulbaan na noon sila. Ang tanang kanasuran nga imong gibuhat, muduol o muyukmok kanimo, dahigon nila ang imong pagkagamhanan o Ginoo, kay ikaw ra ang gamhanan ug makahimog mga butang nga katingalahan. Thank you.
Amen. So maayo gayon ang Ginoo, no? Sa atong mga kinabuhi. So palakpakan na to itong buhi na Diyos. So karon, humana to sa atong mga presentation, maminaw na po og isa ka maanindot na special number. Gikan sa atong kauban na po diri sa una si part niya ko sa atong family. O kauban na karon ng iyang husband. So, dito na sila karon sa nangalagad sa Grace na Baptist Church. But part niya ko sa atong family. Okay, karon ato silang tawgon. Si Rian and Lloyd Handungan. Tama ba ko? Palakpakan na to sila. Mayong hapon sa tanan. The first time makay mo nitindog diri nga wala ang pulpito, may tatong pulpito kay matabunan akong tiyan. Sige lang. Grasya sa Ginoo nga ang gi-invite me ni Ate Carla nga maghalad og usa ka special number no og dili na ko kawangon ang higayon nga makahalad gyud sa tong buhi nga Dios. Especially we are celebrating 25th church anniversary and Thanksgiving. Unya, looking back ba no, murag grabe ang kamaayo yun sa Ginoo sa tong kinabuhi. So kani nga kanta, dili lang ni sa pagkamatinud-anon sa Ginoo sa mong kinabuhi, but kung unsa pod ka matinud-anon ang Ginoo sa ato ang tanan, isip o sa ka simbahan. Amen? So kani nga kanta, ang title ani is Matinud-anon Ka. So if familiar mo, you can sing with us. Ikaw, gayon na tinudan mo. Sa panahon na kami masapit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saat mo. Sukat ka sa silanganan, ikaw gayon matinudan mo. Sa panahon nga kami masapit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saat mo. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saat mo kinako, gikutan ko. Wala ka na usap, sukat pa kaniya to ang paglaw ko, ikaw lamang Jesus. Sukat na sa silanganan, ikaw gayon matinudan mo. Sa panahon nga kami masapit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko,
mga pulong mo, mga sad mo kanako, gikot ako, wala ka na usap, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko, ang paglaom ko, ang paglaom ko. Ikaw lamang, Jesus. Amen. Tanang, dungog o himaya, ibalik na mo sa Pilipinas. Amen. So, daghang kayong salamat, Lloyd and Rian. So, matinud-anon gayon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. That's why we celebrate Thanksgiving every year. Kasi pagpasalamat sa iyang kamakatidun-anon. So, this time, ato ta sa second part sa atong program. But, mag-prepare pa man sa ato ang stage, ang worship team, mag-prepare pa. So, ato na pong i-reminis ang picture, di ba? Sa unsa ka matinud-anon ang Ginoo. So, napa dito sila Rian, gagmay pa kayo. So, ato na pong balikan while the music team prepares for the stage. I love you, Jesus. You've been so good. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. Yes, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And I love your voice, for you have led me through the fire and all my days. I've been held in your hands. I've known you like a father, and I've known you as a friend. And I will live in the goodness of God. Yeah, sing all my life. In all my life you have been faithful. Yes, in all my life you have been so, so good. Yes, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah.
the goodness of God. Indeed, the Lord is great and most worthy to be praised. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. So, we will now go to the second part of our program, our worship service. So, ibutang na nato itong kaugalingan diya sa presensya sa Diyos. Ihatag na ako sa worship. Palihog ko, malindog ang tanan. Amen. Malipayon ba kita nga nag-celebrate na punta sa panibagong tuig nga gihatag sa atong buhing Dios diri sa atong simbahan? Amen. But before we start, akong basahon ang Salmo 117:1-2. Daiga ang Ginoo tanang kanasuran. Daiga ninyo siya tanang katawhan. Gihigugma kita niya pag-ayo sa gugmang walay paglubad. Ug ang pagkamatinud-anon sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Daiga ang Ginoo. Amen. Akong ginaawag ang tanan, gina-request na ako nga atong tagaan og masigabong palakpakan ang atong buhing Dios. Amen. Feel free nga musayaw mga igsoon. Maglipay kita kay karon ang adlaw sa pagpasalamat sa atong buhing Dios. Pagkaanindot kong kinabuhi Kristo hanon Isang daghang alantuson Makapahiyong gihapon Walay angay nakabalaan Siya nga nagpuyog na ako Magkagagahon sa tanan Pagkaanindot Pagkaanindot ng kinabuhi Kristo hanon Isang daghang alantuson Makapahiyong gihapon Walay angay nakabalaan Na siya nga nagpuyog na nako Magkagagahong sa tanan Magpabilin! Magpabilin kami kanimo O adi man ang problema May kasulbaran O'y makababag Sa mong pagsimba Kay ikaw manang Tapos nga pasidunggan Hallelujah! Pagkaanindot Pagkaanindot ng kinabuhi Kristong hanon Isang daghang alantuson Magkapahiyong gihapon Walay angay nakabalaan Kaya siya nga nagpuyog ka na ako Makagagahong sa tanan Magpabilin! Magpabilin Kami kanimo Moagi man ang problema May kasulbaran Mo'y makababag Sa mong pagsimba
magpapasidungan. Atong daygo ng atong buhing Dios, mga igsoon. Magpabiling kami kanimo, huwagi man ang problema, may kasulbaran, huwag makababad sa mong pagsimba, kay ikaw manang tapos na pasidungan. Magpabiling kami kanimo, huwagi man ang problema, may kasulbaran, huwag makababa sa mong pasimba, kay ikaw manang tapos na pasidungan. Padayon na sa pagpapak, mga igsoon. Atong pasalamatan ang atong buhing Dios.
atong mga kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon. Kay karon ang adlaw sa Dios. Mga igsoon, atong itaas sa mga kamot. Atong i-surrender sa Ginoo ang tanan-tanan. Susihan, Ginoo, kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog mo. Pukawa ang ako ay katulong nga paghimuha diha kanimo Ginoo. Kupti ako, yes Lord. Sa makausa, nagbawa ako. Punon mo, aniya ako. Ginoo. Diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo. Yes Lord. Ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbawa mo. Punon mo, aniya ako. Kupti ako, kupti ako. Ug gustuon mo. Ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa,
pasalamaton kami, Ginoo, sa mga kinabuhi, Lord. Ikaw ani ang Ginoo. Sa kalistanan ko o kasakitan man, kandi mo, Ginoo, maghaduol ako. Kung may problema man o mga pasulay, walay laing sumpiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, nga pamatiyon mo ako, ug andam ka sa pagsapnang kanako, Ginoo. Dalampanan ka, o Diyos ka sa ngayon ang among gugma, Ginoo. Kung wala ka, wala kami, Lord. Ang kalinawa kong mabato na, dihala sa imo kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dalampanan ka, o Diyos ka sa gugma. Hindi mo lamang kayo't Ginoo mabatunan, noon ka kalinaw, Lord God. Hallelujah. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Salamat sa pag-utuig na imong gihatag diri ka namo, Lord God. Pasalamaton kami, Ginoo, tungod sa imong kakaayo, Lord. Dalampanan ka, o Diyos ka sa gugma. Ang kalinawa kong mabato na, dihala sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Atong isurrender ang atong mga kinabuhi, mayroong nagsudra sa atong buhing Diyos. Kamoy nagluwas ka natot gikan sa pagpakasala. Hallelujah. Yes, Lord. Gamhanan magpalaan ka ngayon, Ginoo. Gamhanan salamat, Lord. Salamat ngayon, Ginoo. Hallelujah. Gamhanan palaan ka, o nagpaubos kami sa mga kaugalingon, Ginoo. Amo kang ginapataas, Lord. Salamat kayo't Ginoo sa kinabuhi. Na may mga igsoon na mo, Lord God, na wala na namo nakauban karon. Apan anak ka ngayon, Lord God. Ginatabangan mo kami, ginacomfort mo kami, Lord God. Salamat sa mga pagkamaayo, Ginoo. Salamat sa mga igsoon na kung manadungan alang sa pagdaig sa imo ang ngalan, Ginoo. Aniya kami, Lord God. Aron simbahon ka, daikot ka, o alagaran ka sa tibuok na mong kinabuhi, Lord. Wala kami lain, pangandoy, Ginoo. Pagdili ang makauban ka pag-abot sa panahon. Nga ikaw mo balik. Aron sa pagkuha sa mga matarong, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat. Hallelujah. Dalampanan ka, Ginoo.
Wala man sa mga butang na wala na mo pangayopan, anaa ka nga ni provide Ginoo. Salamat Ginoo sa matag adlaw. Hallelujah. Dalampanan ka. Ikaw ang among Dios. Ikaw ang among kinabuhi Ginoo. Wala kami kung wala ka. Hallelujah. Ang kalinaw mabato Hindi mo lamang na mo mabatunan ang tinuod niya kalinaw, Lord. sa iyo. Katagbawan Ginoo, hindi mo lamang kayo dolor. Buutan mo, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos. Lampanan ka. O Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabato na. Dihalang sa imong kiliran. Pagkabutan mo, O Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabato na. Dihalang sa imong kiliran. Pagkabuotan mo, O Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Yes, Lord. Ikaw ang dalampanan ko. Hallelujah. Atong palakpakan ng atong Ginoong Diyos, mga igsoon. Amen. Okay. Okay, pwede na tamang lingkod. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa ikaduhang Korinto 9, versikulo 7. Ang matag usa kinahanglan muhatag sa kinakasing-kasing gayon, dili na mapugos lang ubugat sa buot kay gihigugma sa Dios ang nagahatag nga malipayon. Sa atong offering karon, let us not give reluctantly but cheerfully kay atong hinumduman ang natanan na anata karon gikan sa iyaha. Ug ato lang ginabalik kung unsa lang gihapon ang gikan kaniya. So muhatag ta na madagayaon ug malipayon. Para sa tong offering, may I call the bopmen to sing the offering song. Atong palakpakan atong buhi na Diyos. Every Thanksgiving, our offering box is naka-buy monthly siya. So kung unsa imong birthday, dito ka mahulog sa box sa imong birth month. So later pag mag-start na og kanta ang Bopmen, so you can put your offering sa box sa imong birth month. Hello. Low check. Give thanks with a grateful
has given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the winds sing, I am strong. Let the poor say, I am great, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. We're grateful, Lord. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hello. Sige, magapasalamat na. Amahan na mo nga langit noon, nagapasalamat kami Ginoo sa imuha gayod na dako kaayo nga panalangin nagibubo sa matag usa ka namo Ginoo. Salamat Ginoo for 25 years ikaw gid nagapakamaayo sa amuang kinabuhi o sa matag usa ka namo Ginoo. Nagapasalamat kami usab niini nga halad nga gibalik sa imong mga katawhan diha kanimo, dili lang sa lapi kundi kini usab ng mga fruits nga naa diri sa tubangan nga ilang gihalad balik nga na kanimo Ginoo. Salamat kay ikaw gid nagapakamaayo silang kinabuhi Ginoo ug padayon nga nagapanalangin nga na kanila Ginoo. Ako Ginoo nagaampo na padayon ikaw na magablas kanamo samtang kami nagapadayon sa pag-ugmad dining imong buluhaton nga ang tanan Ginoo magmauswagon, magmabungahon diha sa ilahang espirituhanong kinabuhi ug labaw sa tanan usab ikaw magapanalangin diha sa ilahang mga financial na mga panginahanglanon Ginoo. Kuha nga ginasalik o ginatugyan kanimo ang tanan o ginapasalamatan mga katubagan ini. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, palakpakan na tutumbuhin na Diyos. Okay, so it is the tradition na sa atong church na every mahuman ang offering na po'y muhalad og awit. Kay dili lang pud sa paghalad sa atong mga salapi, kundi paghalad sa atong mga kinabuhi, sa pagkanta diha o pagdayi kaniya. So now to give us an offer special number, okay, may Dexter Blanco, John Ray, Tumala, and Joy Joy. Palakpakan nato sila. Usab, may hapon sa tanan, especially sa atong mga bisita nga na diri karon. Kaniya mong ihalad na kanta para sa mga magigala ba kanang kuan gani Kristo gani magigala diha sa Ginoo.
So pag namoy mga higala nga duol sa Ginoo ayaw ganin nyo pasagdi. Wala ganin nyo kanang atimana ganin nyo kay more ganin makatabang sa inyo. Amen. So mauna na yung kata. Sa buhay at puro matamlay, laging hanap-hanap ang ligayang tunay. Naghihintay kung sino makapagpakulay sa mundo ang aking ginagalawan. Ikaw ay nandyan sa puso at diwa, ikaw ay kailangan. Ang dapat sa atin ay magtulungan. Tunay na magkaibigan ay nagdadamayan, kaya't purihin siya, pasalamatan siya. Nang dahil kay Jesus ay nakilala kita, sa'yo ko lang nadama ang ligaya. Tunay at wagas parang pagmamahal niya, kaya't purihin siya, pasalamatan siya. Nang dahil kay Jesus ay nakilala kita, sa'yo ko lang nadama ang ligaya. Tunay at wagas parang pagmamahal niya. Sa tuwing ika'y dinamba, dinadamayan kita. Panatilihin natin ang apoy ng pagsasama. Dito ka sa aking tabi, aalagaan kita. Ay tayo magdasal, ng gabay niya. Si Jesus ang nagbigay sa ating kakayahan. Nararapat itaas ang kanyang pangalan. Kamay ko'y iyong hawakan at ako'y sabayan. Ipalaganap sa mundo ang kanyang kabutihan. Kaya't purihin siya, pasalamatan siya. Nang dahil kay Jesus ay nakilala kita, sa'yo ko lang nadama ang ligaya. Tunay at wagas parang pagmamahal niya, kaya't purihin siya, pasalamatan siya. Nang dahil kay Jesus ay nakilala kita, sa'yo ko lang nadama ang ligaya. Tunay at wagas parang pagmamahal niya. Sa problema andyan ka, alam kong ikaw ay bigay niya. Sa mga regalo niya, isa ka sa mga nangunguna. Dahil sa'yo ako ngayon'y masaya. Sa buhay at puro matamlay, laging hanap-hanap ang ligayang tunay. Naghihintay kung sino makapagpakulay, at ngayon nandito ka, ako ngayon masigla. Tinanggal mo ang lungkot at ang mga pangamba. Sa kwentuhan at kulitan, laging nandyan ka. Pinalitan mo ng hindi ang mga problema. Pasalamatan siya. Nang dahil kay Jesus ay nakilala kita, sa'yo ko lang nadama ang ligaya. Tunay at wagas parang pagmamahal niya, kaya't purihin siya, pasalamatan siya. Nang dahil kay Jesus ay nakilala kita, sa'yo ko lang nadama ang ligaya. Tunay at wagas parang pagmamahal niya. Salamat. Glory to God. Palakpakan na matuboy ng Diyos. So, ang ngayon, Diyos siya napagadaygo ng pasalamatan. Thank you, Dexter, John Ray, and Jai Jai. And now, to introduce our speaker, may call on Pastor Rolly Espan.
Sige. Para nato ipaila-ila atong speaker. Karon na kahaponon ato ang tigpangasaba. Bitaw, sa day Bisaya day sermon, di ba? Pangasaba. Bitaw. Basin og ganahan mo manulod kung naa sa gawas. Dapat tay space diri sa taas. Sa bagay, igang gid noon ni diri pero kung inyo na ipa-aircon pohon, mabugnaw ta diri Bitaw sa mga nasa gawas, pwede mo manulod diri sa taas, napa-space diri sa taas kay para pod baka pamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Kay kini ang pinaka exciting part sa pagpasalamat diya sa Ginoo nga mao ang pagpamalandong, pagmuni-muni, paghunahuna sa kaayo sa Ginoo sa ato ang makinabuhi. Sulod sa 25 mga katuigan ug labaw sa tanan sa inyong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi nga maay gid ang Ginoo. Di lang karon na adlaw kundi sa tanang adlaw tingali sa inyong kinabuhi. So, ato nang ipaila-ila atong magwawali nining taknaa sa kabuntagon. Kini atong magwawali usa ka ulitaw, usa ka minyo. Doon na siya ay, of course, asawa. Nasa duha ka mga anak, puro babae. Grasya sa Ginoo, nanay mga trabaho. O kining ato ang magwawali, graduate kini siya sa SPBTS. SPBTS, Southern Philippines Theological Seminary sa Maypuan. SPBTS. O laki. Southern Philippines Theological Seminary sa Maypuan, diri sa Davao City. And then of course, graduate po niya siya sa custom. Bots tawag na ilang kurso. Di man gud sa musulti sa kuha, pero based sa akong naibalaan, graduate po siya sa custom. Wala lang sa nagtrabaho, wala lang niya trabahuan ang iyang profession tungod kay mas gipili niya ang mamastor, ang mag-alagad, mag-serve sa Ginoo. Balag, pudyot-pudyot. Okay ra na kay para man sa kahimayaan sa Ginoo. Walay lain ang atong magwawali karon taknaa sa kabuntagon. Nagikan kini sa New Hope Matina. Pastor Eugene Madilo. Basta ka ng introduction bito kay mag-pressure na ko ba kay manang dili ko naghatag og info kay ngano man once tagaan bitaw ka ng ang introduction di ba ibutang dito asa ni graduate unsay mga kumbaga na mga achievements murag maghatag og pressure sa imuha kay ang expectation sa tao mutaas man gud murag ka nang gi-market ka ba nga kuyaw gini. Pero anyway ay lang kay ninyo dibdiba ang kanang kanang introduction. Ang pinaka-importante, ang dibdibo nato karon ang pulong sa Ginoo. Amen? Duha ka dekada og tunga. Dugay-dugay na gid siya. And asayod ko nga daghang kay niagi sa tua, daghang mga challenges, daghang mga mayon nato nga mga sufferings. That is why mo napili nga tema nga ato ang pagahisgutan karon. Kumbaga, magpasalamat ta with a twist. Kay kung atong una-unaon, sayon ba yung magpasalamat kung naa? Di ba? Kung inventory na to atong sarili karon, unsa kaya ang pinaka ginapasalamatan gyud sa tao? Unsa gid kaya? Siyempre, ang mga 13 month. Humana na, hurot na ba o wala pa nakuha? Di ba? Kung i-analyze na to, most of the time, people, magpasalamat sila sa mga material things. Kasagaran yun. Pasalamat ko kay ako'y bagong gamit, nindot akong sapatos, sinaw akong motor, puno akong bulsa. Murag nga na yun mismo. Pag wala ganyan ang mga butanga, murag kuli kita mo smile, kuli kita. Mapiktuhan pa ganyan ato ang pag-adto sa simbahan. Murag mag-struggle ta ba? Because kay ang atong mindset, blessings comes from the material things that we receive. Muna ato ang mindset.
Pero kung boto na unaon, basahon nimo sa Biblia, malimit pa kayo na ginamention ng mga material ng mga butang. Sa Psalms gani, kung imuhang basahon gyud, pinaka mga simple nga mga butang nga pasalamatan sa katao. Unang-una ang adlaw nga gihatag sa Ginoo. Di ba? Salamat kay may bagong adlaw. Kay ang uban wala na nasidlakan sa adlaw. Isa naman, na-expire na ang kinabuhi. And that is life. Tingali, duha ka realidad sa tao. Ang tao, unsa siya magpasalamat kung nakadawat siya 13 month, o katong tao, unsa siya magpasalamat o wala siya 13 month. Duha ka realidad na siya. Duha ka answer atong makuha din na, o duha ka pagbati nga ato ang ma-learn o dinha nga butang. Ay, sorry kay naman dahil kwando rin o kanang kani murag mahalon nga ticket nilang napalit kaya naman sa taas. Diba yung alam, nasa sinihan, dito may sa balcony may pag sa muang adlaw, murag tigulang nagigay kayo, no? Sa muang kapanahunan, pag balcony ka, medyo bagang sulod imong bulsa. Pag dito kay ka sa ubos, tagaan na kagpases, ana. But anyway, kay medyo taas-taas, ba yung akong na-prepare kay. Ingon man, Pastor Rolly God nga, Thanksgiving daw ni. Nya, lugi man sa biyahe pag mubo ra. Ngayon sila pag ang mga baptist daw, pag mag-prepare kay 3 points gina siya. Para dili ko maalaan nga baptist, I prepare 5 points. Okay. Ang text nga ato ang pagahisgutan, taga na to gamay og background. Kay nagi na siya purpose anong gisulat gina siya. Ang 1 Peter, it is actually more about on suffering. Pero din hapon pamukha pud ta nga bisag nag-suffer ka, you need to be happy. Mo na kanang sakit nga kamatuoran kay sa tinud-anay, if you are suffering, if you have pain, na kay mga kasakit, na kay mga handoms kinabuhi nga gusto dugay na imong giampo paniabot, di ba? Gawas tong mga parcel nga nauli na kay wala nimo na wrong send. Na kay mga experiences na it is very painful nga beyond words dili ma-describe. Lisod kayo pag sultian ka nga you need to smile. You need to rejoice. Kay ano man, you are in pain. Di ba? Sulay daw atong hospital niya ingon ing natong nasa ICU nga katawa madam. Di ba masagpaan kag pinakalit. Di ba lisod na siya kay contrary sa tuwa pagbati kay musugod tag sa dili. We humans majority, ginadepende na to ato ang reaction sa ato ang pagbati. Usually, ulahin na kaya ato ang panguna-una. Mao gani nang na-coin yun na siya nasa huli ang pagsisisi. Kay we always goes with our feelings. No? Pardon me sa kuang mga grammar, ano yung mga teacher dari. Sagdiin na lang, masailuan na lang ko. Pardon. Pardon me. So, muna siya ang 1 Peter. So, allow me to read. Pasensya ka pulpito ha, kaya ang Bible nga akong nadala, bugat. First Peter. First Peter chapter 1 verses 3 to 9. Verse 3. Magpasalamat kita sa Dios ug gamahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi. Pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo, naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog. Og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusang mga panahon. Busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo. Sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo, ang tuyo niini mao nga ang pagsulay. Kung tinuod pagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo.
Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdayig, himaya og dungog sa adlaw nga ipadayag ni Jesucristo. Gigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay makadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. See? Unsay na mention din niya na siya nga busa angay ninyo kini ikalipay. Angay natong ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingaling nga magantos. Oh. Nya kinsa may makabuhat ana nga lipay ka nga nagantos ka. Di ba? Kung nagi magsurang-surang nimo maglabay pa magkagbaso kay anong nalipay nga nagantos. Pero yung ana baya tanong kay nalipay ko kay nagantos siya. Naguol ko kay nalipay siya. Baliktad ang tao. Pero atong lantawon karon kung paano nato i-deal ni kay i-challenge man nato atong kaugalingon kay this is not something nga normal nato nga ginabuhat. Usually atong mga ginabuhat abnormal. Unsa man tong abnormal? Nalipay ko kay nagantos siya. Abnormal na. Di ba? Nya nasubo ko kay nalipay siya. Abnormal gina siya. Dapat unsa may tama? Nalipay ko kay nalipay siya. Nagsubo ko kay nagsubo siya. Di ba mo na siya ang tama? Meaning, kalipay na to ang kalipay sa uban. Kasubo na to ang kasubo sa uban. Dili na to baliktaron. Kaya say baliktaron na to kay nalain ka kay na siya'y bagong ref. Bis kay malipay ka kay makaparef na unta ka. Di ba? Usually nga na itong ginabuhat. So, thankfulness despite of sufferings. Perting lisuda gidigsoon. Sa ako nang gikaingon, usually, ang atong pagpasalamat nakakonfine kung unsa atong nadawat. Pero sakit-sakit gani ato ang madawat, murag kuli kita magpasalamat. Di ba? Say na pagani tay madungog nga ay dili may maka-celebrate og Pasko kay walay handa. O as if nakadepende sa handa nato. Madayon ba ang Pasko o dili? Kung baga wala na lang ba nata nalipay nga nakaabot pag itag Pasko. Wala pa manoon kay November pa man ron. Ingana lang kasimple ang kinabuhi igsuon. Di ba? Last week lang gitayog ang Jensan o bagyo. Na nagitaw wala nakaabot og Pasko. Kay namay mga nangamatay. Sad to say. Di ba? So, lisod yun. Lisod kaayo nga kanang mga butang nga dili kay nato normal nga ginabuhat. Mao'y i-challenge nga ipabuhat sa Ginoo sa tua. No? Praising the Lord through difficult times. And really, that is very difficult. Paano kaya? Paano ka magpasalamat? Paano nimo daygon ang Dios ka nagkalisod-lisod ka? Paano ka magapasalamat nga ginamo sa imong sudan? Pasalamat magyapon? Kanna kung ganahan na, di ba? Salamat gyapon na kay ay ginamos kay ang uban wa nagigikaon. Di ba? So, usually we give thanks. Wala gito balikod ako. We are keen sa ato ang mga pagpasalamat tungod kay naagi tay nadawat, no? Number 1 gyud na kung mag-family feud ta mga sa survey mo daw ginang salapi. Pasalamat ta kay naagi tay salapi. Normal man pud na. Diyan po ko dili po ko mo disagree kay it is very normal. Kaya kung wala, kaya na, maski man lang, mabinlan o 20 mong pitaka, gool, nagay ka. Kaya, orange na lang taon ang nabilin. O, nagay violet o say color blue. Di ba? Kuli na kayo. Nya, reklamo pag ita kay wata ka upgrade sa tong cellphone. Di ba? So, nagpasabot lagi na nga ang atuang nature, isip tao, dili gyud makabaton og katagbawan. Pawagin ay kamatuoran sa kinabuhi. Kung dili pa na nimo madawat na, magmahay kadawatan na lang kay mao gyud na siya. We cannot be satisfied sa tanan. Bisag pag moingon ka nga mahimo na ang tanan pero naagya pong kay pangitaon. Di ba? Don't you think kanang mga
nasa Forbes list sa mga mga milyonaryo ng mga tao din sa Pilipinas o sa kalibutan. Don't you think na-satisfy na sila? Wala pa. Kaya they keep on coming para mag-maintain sa number 1. So di na satisfied. Mag-uol man ako man ay makapuli, mag-uol. So, buot pasabot, it is beyond the materials. Dili gyud. Balikod ako, gitayog ang Jansan og earthquake. So ang mga material ng mga butang, temporaryo lang yun siya. Na yung mga balay dito nga gihaguan, mga 25 na katuig, 30 katuig para mapanindot sa isa ka tayog, sa isa ka pamilok na lang, nahanaw ang tanan. Diba? I am not saying nga sayop kayo magpanindot og balay. But what God is saying, we cannot put trust on the material things. Okay. Sakit o mawala. Di ba? Sakitan ka, eh. Gantos. Kana bitaw yung motor nga sinaw kayo, magarasan, mag-uol, ka. Ya kay kana mag-parking ta, nya nay magka-trip-trip, yan na agtansan. Uy, nagaras, burakag mo hilak og lansang pod. Kay para ang lansang ay imong itulo, imong ituslo kung kinsa ang nagaras. Di ba? Lisod. Pero ang Ginoo always reminding nga daghan kay mga butang nga ngayon atong pasalamatan. Dili lang kwarta, dili lang mga material, dili lang kanindot tag sinina. Unang-una din ha. Give thanks to the Lord because He made this day. Pasalamat ta kay gitagaan pa ta niya adlaw ug wanay adlaw. Wala na, hunong na. Muna ginaingon nga stop na atong kinabuhi. Pasalamat ta sa Ginoo because ang iyang gugma nagpadayon. Ang imo ra man gugma ang mihunong, pero ang sa Ginoo nagpadayon. Am I right? Tinuod ba no? Ato ang gugma mo hunong man gyud. Di ba? Pasalamat ta sa Ginoo tungod kay kini po ang nindot because He is close to the broken-hearted. Isa may broken-hearted na close mo sa Ginoo. Simple nga mga butang, pasalamatan nato ang Dios tungod sa mga binuhat niya nga dili nato matukib. Imagine natay mga prutas dire. Mga binuhat sa Ginoo nga dili nato matugkad nganong ingana ang mga dagway ana nya nindot og lamian pud kog kaunon. Di ba? Pasalamat ta. Pasalamat ta kay napay dagat din sa sambal nga makatugsaw-tugsaw ta. Nya usay kita ra po'y magbinuang, kilabayan nato basura o gaw-gawa nato. Mga simple nga mga butang. Pasalamat ta sa Ginoo because of His faithfulness. Kita ra may dili faithful. Tinuod dili. Kita lang yung sipyat kita no? Pero ang Ginoo ang ayan to pasalamatan kay faithful siya. And pasalamat ta sa Ginoo tungod kay gipadala niya si Jesus. Og wa pa ay impas ang tanan. Maimpas gyud. So as we ponder the words din sa 1 Peter, we can find all the reasons why we can be thankful and rejoice through difficult times. Atuan ni karong kanang tukion nganong makaana man ang Ginoo nga kinahanglan ta magpasalamat bisag nagkagidlay na ang atong kinabuhi. Nganong ni ana man ang Ginoo nga bisag natay mga pagbati nga medyo sakit or natay mga painful experiences, nganong gihagi pa mo ito sa Ginoo nga we need to rejoice. According kay Kay Arthur, ayan na lang yung pangutana o kinsa na siya basta kay according sa iyaha. We do not give thanks tungod sa situation nga naata. But we give thanks because we know who is in control. Kaya masugot tag sa dili, lain-lain matag sitwasyon sa kinabuhi. Na uban naka-aircon, na uban naka-open air. So lain-lain yung tag sitwasyon. Ang naka-aircon, lipay siya kay bugnaw, nag-uul siya kay dako yung biling. Ang naka-open air, medyo reklamo siya gamay kay na inaanod ng mga basura pero wa may siya biling. Diba? Nago na yung mga pros and cons. Ayaw pagsulti nga, hayay siya kay naka-aircon, dili. Kay pag-abot sa biling, ay ba, nagpatulpo pa kay. Nganong didako man akong biling eh. Diba? Sama ra pud na siya nga, hayay, si Pastor Eugene kinanay mga trabaho. Gimension magud niya. Nanay mga trabaho yang anak ko idili. I tell you, wait until you na may nakaabot gyud. Paghulat nga makaabot pud mo sa kuang sapatos sa pagkakaroon aron makasulti pud mo nga dili di ay. And I can say, you know what, it is very difficult to be a parent when you're dili naman children, ang imong mga
anak ka ng layo na sa imuha. Sa una, magluhod pa man ka, mampo sa Ginoo. Kung imong mga anak, layo na, wala nagpuyo, kauban nimo, dili na ka magluhod na ka og magtuwad. So ang imong suwang og imong tuhod mag-abot na. Why? Mas stress na siya. Dili naman imo sila makita, wala ka kabalo sa ilang sitwasyon sa kinabuhi. That's why you always pray, magluhod-luhod, magtuwad-tuwad na, Lord, kumusta na kaya akong anak dito? Hoy Lord, balita na ako, Lord, nga gibahaan itong dapitan, na naman nagpuyo akong anak. Murag kada hinumdum na lang nimo, magampo na lang kay nga anak ka difficult. So I can say nga, there are stages of parenting. Katong baby pa imong anak, mangandoy ka, may mulakaw na ni, kay kapoy, kay ugugos. Hoy, paglakaw na, nag-uol na po ka nga, ay kalisod ba magukod-gukod aning mga bataan? Mao na ni ron. Sa una, gusto na mulakaw, karon lisod na, kay mugukod na. Maintag ma-teenager na ni, ay ni samot. Kay pagka-teenager na, di naman maagig pultahan sa bintana naman. Abi, manakong naara kung anak din is kwarto. Ayaw mo katawa, katong niagig bintana. Niambak naman di ay kay, ang sapa, ang barkada, gilabay, ang bintana, o tayo lang cheat code. Meaning, manglayas na sila, layas na ta. Taon-taon, pag ukab ni mo sa TV, nadakpan na yung mga anak, huy, ako ang anak. Di po sasa. Walang different level of parenting. Ayaw mo ingon nga hayahay, kay naagin yung mga pros and cons. Well, hayahay sa makana, kay pwede na akong makapangayo, kay nanay income, pero gamay lang, pwede hatag ko Ayaw mo pagdahong, adako Tagaan, kay mo anak po nga, naon sa makapang wala na makagipakaon, mo anak ko, kanina yung iro. Naman ni budget. Dili po tanan panahon mo hatag. And we do not require that as a parent. Lipay yung mga anak. Tinuod man na isa kay, it is our responsibility as a parent. Muna ayaw siya pabayra. Kaning wala ni personalan but as I understand, being a parent, dili nimo kwintahan imong anak kay imo siyang gipa-eskwela because iyahan ang katungod. Na mag-lecture na tagbantay bataan ni. Anyway, ang New Hope kay connected na ba sa DSWD niya. Sigog attend ng mga meeting sa DSWD. Mao po na akong madunggan. Bako ra pong ipasa ninyo. Dili ta pwede, dili ka moabot sa ing anak na abogado ka kung wala ta gipa-eskwela. Mo ana po imong anak kay abogado na gud. Wa ka kuya pid ha ma. Ug wa ko nimo gipa-eskwela, di gipatulpo ta ka kay wala nimo gi-comply imong responsibility. It is the right of the child and the responsibility of the parents para magkaroon sila og maayong kaugmaon. So dili lang nato kwentahon ha kung nakwentahan na nimo pangayo na lang pasaylo. Ana lang na siya. Wait sa imong mga anak nga muhatag sa imuha kanang bukal sa kalooban. Mas tamis baya na. Mura na isang mangga nga nahinog sa punuan nga gihatag sa imo pagkatamis. Pero imong gipugos mura gikalboro ay tabang kayo. Di ba? Balik ta. So, it is very difficult but we need to rejoice and we need to be thankful. Nga naman, kung kay unang-una, ingon niya din sa verse 3, magpasalamat kita sa Dios og amahan sa atong Ginoong Jesucristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabannaw kang Jesucristo naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog. Unsa may angay natong pasalamatan din ha? Ang paglaom nga dili matarog. Unsa magilay ng paglaom? Mao na ang atong gilauman. So sa pag-ingon sa Dios nga gitagaan ta niya og paglaom nga dili matarog, angayan nato nga pasalamatan. Kay bisag maunsa ang kalibutan, bisag magkatuwad balis ka datong kinabuhi, ang atong paglaom nga dili matarog, magpabilin gyud na siya. Malipay kay tangan natay insurance no, mabaw kay nga kalipay. Mari wala na kay problema og mamatay ko mari kay covered na ko sa St. Peter. Dakong kalipay tinuod na realidad malipay man ta kay ang anak po wala koy problema ni mama mamatay ni papa kay wala na St. Peter na bahala ana. St. Peter lang ato ang i-mention kay mo may sikat-sikat. Sa may taga St. Peter niya porsyento na ko advertisement ni. Di ba? Alipay ta pero mabawra. Kay kana nga kalipay kutob ra man sa tong kamatayon. Pero kining gihatag sa Ginoo nga paglaom nga di matarog hantod man ni nga bisag namatay na ta. Nagpabili na siya nga paglaom. Di ba?
how can we concern ourselves that much over what happens on this temporary abode or kaning temporaryo nga kalibutan nga atong ginapuy-an when we know that it is all leading to our eternal destination. Usahay, we are so concerned sa mga butang nga atong nakaput inis kalibutan nga mao na hinuna siya ang nakapawala o nagpakahuyang sa atong pagtuong nganha sa Dios. Nabantayan ninyo? Nagkaroon ba mo ka ng self-realization? Nga usahay kaning atong income, nahimo ni siyang kompetensya sa tuang pagsalig sa Ginoo. I remember when I was working, long time ago, nakatilaw ko og trabaho. Pero one of the realization is, kanang nana mo kay expectancy. Sabi na expectancy. Simple, kung nakay trabaho, nakay kay 15-30. So nakaset up na imong una-una nga, after 15 days, lagi ko'y sweldo. So nana ko'y kwarta. Then another 15 days, sana po ko'y kwarta. Mao na ginatong, katong na mga siniman na. Mao gina imong expectation. Without knowing, ginakurap niya ang imuhang pagsalig ngadto sa Dios. O nabalhin dito sa salapi nga imong nadawat every sweldo nimo. Bantayan na ninyo, say, wala na kay motivation to pray because naguna-una ka nga, pag sweldo nimo, matubag ang imong problema. Diba? So somehow, kompetensya siya, pero wala ko niingon nga pangundang mo trabaho, ha? It is putting the proper attitude and handling it in a way nga kalipay sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, numero 1 man siya sa atong kinabuhi, meaning, bisag na kay trabaho, ang Ginoo gyud imuhang dako nga gisaligan. Mao gid na siya. Pero usay mabaliktad man gud kay mas nisalig ta sa tuang sweldo kaysa Ginoo. Samara nga usahay ang Ginoo ginahimo na lang natong 911. Sama ng 911 pag na-emergency. Hello 911. Pag na-emergency, Lord, kaluyin taon Lord, moabot akong parcel ug man nga akong sweldo sunod adlaw pa. Say ingana na lang ato ang treatment sa Ginoo nga dako kayo, dili lang kay dako nga mao ang atong magbubuhat sa atong kinabuhi. Muna, we are so concerned. Kailangan mo kayod ko kay wa panahuman ang kisami sa balay. Napakoy sakyanan nga binulan ako ang muna atong mga concern niya wala ta nakabantay nga mga temporaryo ra ni mga butangal niya mga mawala masakitan ka. Diba katong gipakita sa balita ba nga nindot nga balay nahugmakan pagid yang nindot nga sakyanan ana impastanan oy. I was wondering ba kung unsay gibati sa tag-iya unsa ka sakit. Sakit gyud kay nahugmak pa imong nindot nga balay, nya ang imong nindot nga balay didto pud nahugmak sa imong nindot nga sakyanan. Double dead. Sakit kayo. Pero ang mensahe ana is things are temporary. Munang dili gyud nato masaligan. O dili nato masaligan. So mao nang magpasalamat ta tungod kay naatay buhi nga paglaom nga dili matarog tungod kay mao kini ang atong confidence dinha sa Ginoo. Kining paglaom nga ato ang nahuptan pinaagi sa Dios. Yang kinabuhi sa kalibutan, temporaryo lang gyud kay mga igsuon. May nang kaganina as I observe sa mga kalihukan, nagpasalamat ko, I am blessed kay wala mo daghan kay mga talentado nga mga membro dinhing nga iglesia. O butang akong gipasalamatan tungod kay ang ilang mga talento, mga gasa, gigamit gyud nila dinha sa Ginoo. Mao man na gyud ang kwan. Kay ang Ginoo wala man ta gitawag nga magpakadato sa kalibutan, pero pwede gyud ka magpakadato. Ang uno nga gitawag ta sa Ginoo, mao nga i-honor siya nato sa atong kinabuhi sa tanang panahon. Atong mga gasa, atong mga talento, atong mga panahon, atong mga kusog. I-honor nato ang Ginoo ana. Without any reasons, without any alibis. Pero muhatag po tag space for improvement. Kaya dili magina ma-perfect. Diba? Life on earth is simply the rough journey to our eternal destination. Unang dili ta magpakalunod sa kalibutan. Dili na to walaon ang ato ang focus nganha sa Ginoo.
Unsa na lang yun. Nalisang na mo nga gibalita nga magkaroog solar flare. Daghang kay nangutana sa kuha. Pastor Eugene, tinuod na siyang solar flare. Malay ba na ako sa astronomist ko? Kaya nga naman di ay, mawala daw ang internet. Huy, maura din kabalakan ang internet as if nga ato ang kinabuhi, nakadepende sa internet. Hindi, di ba? Nag-uol po mo no? Mo daw ito gibalita. For 6 months. Pag ingon nga for 6 months, isamot o kahugno ang kalibutan sa mga batanon. Kaya dili, gani makasurvive o isa ka oras, 6 months na noon. Ngano kaya ano? Pero, to tell you, mas nindot sa unang walay cellphone. Ngano man? Kanang mag-date mi sa ko ang wife, tong uyab pa mi ba? Wa man mi cellphone nay. Mag-date mi sunod bulan, nagsabot mi karong bulan na. Morning adlaw, morning orasa. Mao gyud, natuman gyud karon nga nanay cellphone, bag ura mo nag-chat, nakalimot na dayon. Sa ato pagkatuwala pa yung cellphone, mas accurate. Talimang ka, binulan magsabot kay, tagdugay magkita. Karon kay, dili naman tagdugay kay mag video call. Munang, pero makaana ko nga, mas pabor ko sa mong panahon kay, ma-develop imong discipline. Diba? Kay, sa unang panahon, huwag malate kagamay, unya, dili makapaabot ang imuhang kadate. Pag abot nimo wala na siya. Nya dili na po, wala, magkay pantawag, wala kay cellphone. So ang imo na lang lantaw-lantaw dito sa tulay kung asa mo nagsabot o napa baka siya deas doon. Karon manggod kay sobra kay ta ka-confidence ato ang technology ba nga. Okay ra malay kay chat lang nako nga na traffic gamay. Nya kanang traffic gamay kay hastang dako aday na gikan sa kanto Tibungko dito sa kanto Panakan. Di ba? Nya sa una kanang paglaom gihuptan pagid na. Karon murag wala na kay na. Kaya ang paglaom, gibalhin na sa cellphone nga gigunitan. Di ba? Pero, mind you, let us be grateful sa Ginoo tungod sa paglaom nga dili matarong. Then, ang ayan to magpasalamat sa Ginoo because we have a secured heritage. Kung sa maning heritage, kanang kuan ba, kabilin ba? Pag maghisgot na itag kabilin, kayo makarelate ang uban, ganasin yung mga kabilin. Kamong mga ginikanan, nga na ikabilin sa inyong mga anak, tambag na ko sa inyo kanang bahin-bahinan na nadaan karon. Kaya kung mag-survey ka dito sa mga korte, pinakadaghang kaso ka ng kabilin. Namatay na si mama, wala pa na bahin-bahin niya, na may igsuon yun nga, biskay tag 100 square meters siya, gusto gid nga 105 yun iya ha. Di masamok. Muna kung ikaw ginikanan nga, na ikabilin sa mga anak, halabahinan na daan nga. Mao ni diri kay kuan, mao ni diri, parihagin mong sukat ha. Kung mahimo, butangik lapida, iyang naong dito para wala gyud mong ilog. Kung mawa na ka, di, hapsay. Kay, ambot ning kabilin dinis kalibutan, awayan man gyud magpatay pa. Pero, mas nindot ang kabilin nga gikan sa Dios. Ang ngayon atong pasalamatan, kung ikaw walay madawat nga kabilin gikan sa mong ginikanan, ayaw kagool. Kay naa kay kabilin nga madawat gikan sa Dios. We have a secured heritage. Ingon niya dinhi sa verse 4, busa angay ninyo kining ikalipay, sakto ba akong gibasa? Mali dai. Og panulundon nga dili madunot o mahanaw o mahugaw. Gitaganan niya kini dito sa langit alang kaninyo. Panulundon. Dili madunot, dili mahanaw, dili mahugaw, gitagana sa langit, alang kaninyo mo nang magpasalamat ta. Higayon na ni nato, katong way madawat nga kabilin. Ayaw yung kagool. Kay, ang kabilin nga gihatag sa Ginoo nindot kayo. Secured pag yun. Perting secure. Ano man, dili mahanaw. Kanang kabilin nga gibilin si mong mamaw, masipyat ka na, mahilog na sa uban. Di ba? Mahanaw man. Kabilin din sa kalibutan, mahanaw. Pananglitan. Pamanahan ko og sa kahektarya nga yuta. Ya, og na ako'y mga pagpanginahanglan. Ibaligya raman ako tutanan. Di mahanaw na. Di ba? So, pasalamat ta sa Ginoo. Okay. Giandaman yun ta og kabilin nga dili madunot og dili mahanaw. Mo ginay angay. It is more than the material things nga ato ang ginatinguha dinhi sa kalibutan.
Di ba nindot kayo nga sa pagsulod na to sa gingarian sa Dios, na dito nakalat na, naka-black na, wasa ka nga black, Mr. Madelo, dito kang dapita. Di ba exciting kayo? Unsa kay dagway sa kabilin nga hatag sa Ginoo sa kuha dito sa langit. I am so excited. I'm not saying nga gusto na yung kumadto, pero maka-excite ba? Mo nang magpasalamat dito sa Dios. Ayaw ka nang pag-overthink kay kanang walang gyud ka dinis kalibutan. Ayaw kayo pag-overthink. Kay lisod kung naga-overthink ka. Kung naman kay kailangan i-overthink kanang kung unsang ihatag sa Ginoo sa imo. Kung unsang dagway, unsang kabilin, unsang luna ang atong maangkon, unsang reward ang atong madawat gikan sa Dios. Mo nay mas nindot, mas tamis nga atong pagadawaton. Then we have God's protection. Nagpasalamat ha. Nga bisag wala ta nagpuyo sa mga secured nga, ginaingon nila nga secured nga mga lugar like mga first class nga mga subdivision kay na may sariling gate, na gwardiya, na magrubing-rubing. Di ba daghang maingon niya, nindot yun puyo ang mga first class oy kay kampante kay ka matulog. Kay na gwardiya, na magrubing-rubing. Nindot mapud sa atong barangay kay naon puy magrubing kana mga tanod magrubing man. Di ba? Malipay ta. Okay na ko kay nako insurance. Tinood, malipay na kung naka-insurance. Pero sa Amerika, mag-uol. Kabalo mo, mag-uol itong na-insurance. Hoy, madali ang imong kinabuhi. Nga naman. Sa Amerika, magod ang insurance, dagko kaya na siya. Nga katong mga uban nga, laig tumungpot, like ako, minyo ko dito sa Amerika, unya gi-insured na ako akong kaugalingon. Let us say, akong insurance covered ko mga 1 million. Kining akong asawa kay gusto rin niya i-collect ako ang insurance. Pwede ra siya mag-hire og assassin or killer aron madawat na niya ang insurance. Munang madali imong kinabuhi dito. Munang kamo una mo insurance og saba-saba. Basi na makadungog ipahunting niya mo. Di ba malipay ta nga we are insured. Kana natay mga accident insurance, malipay ta. How much more nga malipay ta because natay protection nga gikan sa Dios. Did I say nga kung protected ka sa Ginoo, di na ka masakit, wala po ko nag-ingon. Did I say nga kung protected ka gikan sa Ginoo, di na ka mamatay, wala po ko nag-ingon. Kanang protection nga ginahatag sa Ginoo, it is beyond death. Sa mamatay na ka protected gyapon ka sa Ginoo, ngano man didto man ka sa iyang gingharian. Munay nindot kay nga protection. Dili ka mapulihan ba? Dili pareha sa mga ayuda nga perme Lunes napay imong pangalan sa listahan, pagka Martes naalisdan na. Ha? Sa Ginoo wala gyud, walay makaalilis, walay makapuli. Kung protected ka sa Ginoo, hantod sa imong kamatayon, beyond your death, naa gihapon, nakapangalan gyapon sa imuha, dawaton gyapon ka sa Ginoo. Dili pareha dinis kalibutan nga okay, naandun ka sa listahan, ma'am. Ika number 10 ka. Balik lang ka pagka Martes, ha? Pag balik ng Martes, wala man ka diri, ma'am. Dili ka protected yun. So, ang ayantang magpasalamat sa Diyos because God is protecting us eternally. Kini nga mga butang, dili kay nato ma-appreciate. Bakit? Why? Tungod kay kasagaran natong appreciation katong yung mga butang nga makita na nato. Di ba? Di ba kanang makadawat ang 13 month dira ang makahinumdom o kanang hapit ng November. Wala na dito nga. Ay Lord, hapit na gid ang 13 months, salamat kay. Pero katong January wa pa ka nagpasalamat anak, layo-layo pa man. So mo na siya ang punto. Dili nato ma-appreciate ang mga butang nga kanang dili day nato makita kay wa pa man good. Pero ang Ginoo nagpahinumdom ng daan nga ngayon na natong pasalamatan. Di ba? Kay kung sige lang to pasalamat sa atong 13 month, wa pa kay nato nadawat, nahurot naman gani. Kaya ato ang utang sobra pa sa madawat nato nga 13 month. Na deficit pa gani. Pero normal naman na eh. Normal na kayo na isa. Di ba?
isa bito sa mga picture nga nung natempt si Eve, gawas nga gisultihan siya, gawas adto na po siya nakita, visual. Di ba? Wala raman siya natempt tungod kay gisultihan siya, but because also kay nakita niya, ay, okay man diay, nindot man diay, ganun di man ako ni kaunon. Visual. Munang kita nga tao, namana na nato, we appreciate things because, dili lang kay gisultihan ta because nakita na nato. Di ba, salamat, 13 month na. So, labi na kung ma-withdraw na. Kaperte, kada atong kalipay, ang ragibayaw sa mga langit, bitaw. Maugi na siya. Realidad na sa kinabuhi. Akong pagbati gani, murag ibayaw pug sa mga langit when my wife said nga, gipalitan ta kag sapatos. Wa pagay may abot pero di na ko mahimutang sa kay dagway tong sapatos. Di ba? Kay nga naman dili pa ko masatisfy kay gisulti pa man niya. Gusto na kong makita na ba ana magina. Ay ana magina ato ang appreciation. Pero God says nga dili nato ibuhos at tanan din ang appreciation, dapat tagaan na to luna sa pagpasalamat katong mga bisag wala pa nato nakita pero gisulti na sa Ginoo. Di ba? We give thanks because God protected us. Kay sa ako nang gikaingon ang ato ang kinabuhi lumalabay lang yun. We do not know our time. Wala kita kabalo sa tuang panahon. We cannot rest tungod kay ni anak nga wala man ko'y sakit. Kay wala kita kabalo sa pwedeng mahitabo. My mother died mga September not knowing nga dahil siya balatian. Kaswala, wala lang okay, makatawa-katawa pero we really do not know. Then by the time nga nadala siya sa hospital, mailhan mo yun mong doktor, kayong doktor, kay very comforting, magana. Huwag ka nang, maminaw ka stories, doktor, kasi pag imong pasyente, murag, mabuhi pa forever, kay very comforting, never gina sila mo kuhan. Kay, maong po na ilang profession. No? Although prangka na sila, pero how po kaya sila mga comforting words? No? Mayo kay mo, bisag nagtinga ng pasyente, okay rin, magay ka na, yun, nagwapong, magay ka na. Ikaw nga namin na. So, si doktor, ay ka naman, di na magiging realidad. Pero yung anak lang ginawa. Sabta na to ilahang trabaho. Lisod, mapun nga. Ngayon, murag mga 5 minutes lang ka. Di mamat. Malipay po tayo siya, nag-uol na noon. Kay, musukotag sa dili, pag we are on the brink of our death, mag-uol to Mag-uol. Kay, prior nga namatay akong mama, naging si daghang ipanulti. Nga na gina ang tao. Uy, wala tamo gihadlok mamatay ha, pero picture out lang ako ba. Pag once ang tao makabalo na siyang kamatayon, kanang daghan na kay sa gisulti nga dapat kung ikaw nga naadin ha, maminaw lang jud ka. Ayaw siyang surang-surang nga. Kaya di ba usually ato response, ayaw pagsulti, ano di palagi ka, kaysa umpog ka nga magbuot. Ay siya gaya, nanugo na siya, kabalo na gid siya. Taga na gisulti nga, mao ni dapat nga. The last words nga ako ang madungog kay ano siya nga, unyang gabi dapat na anamutanan. So ako, anan ako'y hint nga, dili na gini siya magdugay. Nagstorya may around mga 1 o'clock. And then, so pag humana to, anak ko saya, naagin may anak tanan. Nag-respond ko positive ba? Nya, anak ko nga, nay, mag-ampo tanay. Wala pa siya namatay ato ha, pero nagampo mi. Pasalamat sa Ginoo. Nga, na, sa kinabuhi. Nga nananghid ko, dili mo ko niya palakon, pero nananghid ko ba nga, muli sa kunay kay, kadang nako'y nakalimtan sa balay ba. Pero deep inside, sakit ko kay sa kuan, knowing nga, dili nga siya magdugay. Nga kay ako man ang tao nga, dili siya makita nga, muhilak ko kay, muhilak naman ko sa tago. I will not do it in public. Kay, very private man kay kung nga pagkatao. So sakit good siya, pero I realize nga, that's it. Life is so short. Unang, every time magpasalamat dito sa Ginoo. Every time.
Kaya bisag naglingkod ka din na, mo sangkot sa mga una-una, Lord, I pray for this person. Kaya mo yung mga punto sa kinabuhi nga, na mo sulod sa mga una-una ba nga na, ano naghuna-una man ko ni ani nga tao. So ang ako ang mindset ana pag makahuna-una kay ko ana nga tao, i-pray na ko siya, Lord, I pray for him, nga may nasa sa may nga palawas, si ana. Naga-prompt prayer ko ba? Muna ko ang way, mga pamaagi nga, unsaon ako nga magpasalamat ko sa Ginoo. Katong nakapuyo ako tag hospital mga almost 2 weeks. Pero mga 1 week naka-adjust ko. I learned to like in the hospital. Pero dili di ko mo higda dito sa bed kay. Sig masipyat ang nurse ba. Hagok na kay ka, binyag pasyente ka na maturukan. Nagagwanta jud dito ko sa salog bahala. At least ma-identify sa nurse ba nga. Dili ni siya pasyente kay. Nagbanig man og karton. May nagpasalamat ko, Lord. How I wish nga matabangan ko ni tanang tao na sa hospital, no? Daghang kay kag ma-realize. Nya, kada mo mga butang nga ma-realize na nimo pag naa na ka dinha nga situation. Usahay mahimo tang judgmental sa mga giagian sa mga tao because wala mong gutan nakaagi. Mao gina siyang punto, dili ta mo i-blame ana. Pero isa sa akong mga learning nga we need to be in the shoes of that particular person for us to understand. Diba? I was working with OMF niya every day, agi-agi kag Central Bank. Nakabalo naman mo sa Central Bank, no? Maulaw sila mo angkon. Reality man na, alang likay-likayan tanang dalana. So every night kay duha man mi ka shift na mag-out make 8 o'clock, napoy 6 o'clock. Pero mga early birds sila din ha. So sa everyday nga gagi-agi ko, I came to understand somehow nganong nagabuhat sila ana because na sila yung mga pagpanginahanglan. Ang kuno nako at first kanang nahimong judgmental why they are doing that, pero later na-realize ako nga it is very wrong. Kaya wala ko kabalo unsa ilang giagian. Diba? Dili mo ta makaingon nga kumpleto na sila. Na may mga kamot, may mga tila, may mga utok, mga narbaho din sila og kanang tarong. We cannot really say that until nga magian nimo ang ilang naagian. Niabot pag gani sa kuang point nga gusto kong mag-interview ba pero kanang laging kanang usay ma-judge ta ba kay basi nakigstorya ka didto si Pastor Eugene nagkuan siya nagkontak siya og kuan kabalo ka sa mga tao kang nalagi kay istorya sa dalan kay tagaan na day kulay like kung nagstorya mi ato nga wa ka kabalo nga number 1 pickpocketer dito di pickpocketer na pug ka pero I was trying I was praying to the Lord ba nga, tagay daw ko, higayon Lord nga, I can talk to them, at least ma-understand ako nga, naabot sila sa punto nga naa din na. Muna isa sa, one of the greatest learnings that I have, dili pa mong puning anak ka, lalom ako ang experience sa kinabuhi, pero, and one of the regrets is being judgmental. Mao gina isa. Kaya, as I read the Bible, dili na ako mabasa nga nag-judge ang Ginoo. He always give us a grace for us to kanang magtagaan ta niyang space to improve sa atong mga kinabuhi. Ingana lang gid ang Ginoo. So that is why we need to extend grace because God has extended grace to us. Mo po na isa sa mga butang nga atong pasalamatan sa Ginoo. Kalakip din ha ang unconditional joy nga ma-experience nato because we have God sa ato ang mga kinabuhi. Ang kalipay nga ato ang kanang bation sa atong kaugalingon is unconditional. It is not bound. It should not be limit on the particular situation nga happy ka nga nakainadawat but it is beyond that. Kanang dili nimo i-confine ang imong kalipay tungod kay nasakitan ka. Dili nimo i-confine imong kalipay tungod kay nakadawat ka og bonus. Dili nimo i-confine imong kalipay tungod kay dako kag sweldo. But it is beyond that. Our joy is unconditional kay ang Ginoo may naghatag ana sa tuwa. Mo nang sa 1 Peter makita nato na rejoice. Alip, di ba? Ni ana sa alipay. Nga bisan tuod sa mubong panahon magantos ka.
Mula 5 ka anak. Di, angayan. Kailangan pa bang i-explain yan? Angayan pa ba? Di ba? Simple kay nga wording sa gihatag sa Ginoo. Kalipay, bisan sa mubong panahon mag-antos ka. Because this time, kaning 1 Peter, it was written to the Jewish people nga na-display sa ilahang puloy-anan. I think this is the time nga adunay diaspora. Sabi yung diaspora katong dispersion. Nga ang mga Jewish people na display sila from their place to other places. Diba karon nahitabo sa Gaza. Isip pagod ibutang imong kaugalingon sa mga tao nga mga Palestino nga naa sa Gaza nga dili na sila makapuyo tungod kay gipulbo sa mga Israelites. Sakit kaayo but sa mga pamulong sa Ginoo we need to rejoice. O dinhan na coin nga ang kalipay is a choice. Choice na nimo. Diba? Pero sa kuang kabahin po, I will encourage you to choose happiness. Kung sa man imong kanang, kumbaga kanang bitong, like when my mother died, wala ko nag-grieve o kanang dugay. Sa mga anak kong mga anak ba nga, nalibog mi sa imo pa og, nag-uol ba ka, namatay na sa lulaw, nalipay ka. Kaya dili lang makita sa akong emotion. Pero, ang ako ang manggod is, I grieve. And also, I am happy. I grieve because my mother died. Wala, nadili na, wala siya kaabot og Pasko. Naghan, may one every December. Ulang na mi. Subo kayo. But, I am happy tungod kay makapahulay na po siya sa iyahang kasakit. Kay bisag dili siya moingon, she was in pain. Na siya gibati nga dili na mo ma-explain. Na siya struggle. Kabalo ka mga inahan, magpakainahan. Bisag nasakit na, okay ra ko nako, walay problema. Ti man na imo ingana gina mga usahay kanang karon po na sabta na po nako nga mo na lang po o mangumusta ako mga anak, okay ra kay ko diri nak bisag wa nagisudan. Kay kabalo ka kaming mga parent katong sa mga dili pa parent. Kaming mga parent bisag nagkagidlay na moingon gihapon nag okay kay nganuman para dili mi gusto mahasol ang mga anak. Wanang kamong mga anak appreciate your parent. Value your parent. Mga parents niyo value kay pag wala na mangita baya ka. Murag nagbiko. Ay pag naang biko, ali sa kumukha na yun. Huy, kinawala naman pagkaugma nangita. Ma, wala na ko gibinlag biko. Ha? Wala. Mura, ingana na po na isa. Pag napay mong parent, kita ka sa mong mama, papang, mama, magyaw-yaw na po na ron. Mura, ingana na, more na nila, magyaw-yaw na po na ron. Pero pasalamat ka kung napay mama magyaw-yaw sa imo, kaya uban, mangitag mama nga, gusto mo yaw-yaw sa hila. Di ba na mag-emote-emote sa TikTok? Nga, mingaw na daw siya siyang yaw-yaw sa mama. Katong yaw-yawan sa mama, nasuko. Karong gimingaw. We need to be grateful. Di ba? Gagmay mga butang, wala na ito giisip, pero dako kayong impact sa atong mga kinabuhi. Ingana lagi na siya. So, magpasalamat ta sa Ginoo because gitagaan ta niya og unconditional joy. Gihap ninyo pila na ito ka points. Una-una sa gaya ko na eh. Last na ni. Last na ni. Gilingaw-lingaw talang mo baron di mo makahinumdom. And lastly, we have an assurance from God. Assurance. Kasi naghatag ang Ginoo. Kaya ang Ginoo may naghatag sa ligi. Sa ligi kasi mohang nagpaasa sa imo. Sa Ginoo pa kaha. Yang nagpaasa sa imo kay gipaasa ra gyud ka. Wag yung gituman kung sa tuyang gipaasa sa imo. We have an assurance from God. Pasalamat ha kay sa kunang gikaingon bisag magkatuwad baliskad ang kalibutan, we have the assurance nga makasulod ta sa gingarian sa Dios. Na I tell you, dili man ako pabulagon ang mga nanay mga mag-asawa diri ha. Pero kana bitong mga prank-prank sa kuan. Makita nato sa FB ba? Gihadlok, nay mag-uyab, nagbakta sa dalan niya, gihadlok, hala gibiyaan ang uyab oy. Ang lalaki, didagan magka. Di ba? Sa ingana kasayon, pwede ra kang biyaan. Pero ang Ginoo,
Bisang pagbadlungon ka, di yung katalikdan. Dahil eh. Yan, tinuod mo na yung realities kinabuhi. Di ba? Say, may himuot ko, ni mag-asawa nga nagmotor, pagkatumba, giuna ang helmet, kay napangos ang helmet, wag yun ang asawa nga na-shoot sa kanal, wag yun gidali-dali o kuha. Kaya sus, mag-or, may pa itong helmet na, ang helmet. Ang asawa niya nito, hindi na makita kay ang kanal, lapok, itong baya kayo nagkuhan. Nga na, rin kadali igsoon, may nang sabta na lang po. Bitaw, kaya mga banda, kung ginabuhat ninyo, kanang nigmata ninyo niya, trapo-trapo din mo siyang motor, minus mas langit, ana. Suko, mga asawa na. Pero, masuko. Ay, hawad lang kung musulti karon kay waman ang asawa eh. Tungaman silayo. Mana ako, bisa ko sa kong buhaton, way asawa magbuot. Pero, bitaw, tinuod. Ang mga, ato ang mga wives. I'm speaking from my experience. Ang kanang mga wives na to, gapitok-pitok ang mata, ana, pero ga-observe na. Bantayan ang mga lihok sa bana. Tanawa, ang motor dayon ang gitrapo-trapuhan. Waman lang naka-good morning. Butangan ko ning asin ang kape be. Uy, bantay mo na. Ay binuang yung asawa ka nang magluto na siya niya, yung ginabinuangan, luwaan na yung niluto. Ayun yung ingana, ha? Nga naman, tagaan itong tip ha when you are, karami itong mangaon mo sa mga restaurant. Ayaw ninyo binuangin ng mga waiter, ha? Ayaw ninyo kanang singka-singkahi ba? Agi mo kong waiter. Sa una, ayaw mo kapandol ha, pero sa una, ng mag-waiter. Na may mga kusiniro nga, perting daluag yung sudan. Siyempre kami, libre yun may kaon, pero mga ayaw mintos kusina. Mga kusiniro po, kay, muna na din niya. Wala na, wala na din kay, kuha na daw, giserve na tanan. So kami mga waiter, among buhato ka na, like, sa katray nga fried chicken. Pag abot anak sa kurbanda, makuha nag-isa, isunod sa bulsa. Ihapon pa din na, ihapon. So yung anak na, kung tagaan tamog tip, kung nag-account tag-restaurant, wala ta ka, di ba kasagaran kung asa sila gakuhag pagkaon, nagi na sa mga sulod. Niagi pagpultahan, nga di na ka makakita, giyon sa kato pagkaon dito, no? Kaya kung you are gitreat mo sila nga, kanang dili maayo, o pasudlag bakukang na ilang mga utok, kanang pagkaon ngayang iserve, pwede kaya nila binuangan. Ngayon, bisag unsa ka bad kayo ang iyahang serbisyo, mag-smile yung ka, salamat kayo. Maski naglagot ka kay, hapit na ka, di ka ginhawa kay, wala pa ang tubig, smile lang hapon. Waiter, tubig please. Ayun, binuangin kay, luwaan na dito. Singkahan na yung waiter. Huy, tubig ba? Mungisira na. Pagbalik na, pag nagisig hapon, alam na. Anaan ng kuhan niya. Lubog-lubog lagi ni waiter. Tagana tawag tip ha. Pero ayaw po niyo assume yung anak yun. What I'm trying to point out is, we need to treat them well sa kanunay. Sa waka ka nakaangay silang serbisyo, pwede man ka, pag umanan ni mo kaon, dito na ka mo comment. Uma naman. Ha? Ingana lang. But anyway, we have an assurance from God. Dili na ito isa kalimtan. Assurance ni, lipay ta na, SSS na, pag-ibig, kung sa pa ng mga pamalit na ito, mga insurance, pating lipayan na nato. Pero mas ikalipay na ito, mas pasalamatan na ito, nga gitagaan tag assurance sa Ginoo nga, ug mahanaw kas kalibutan, dirigyo ka sa kong gingharian. Mao gini pinakanindot. God assured us that the deliverance from our present sin and also the glorification of our physical bodies. Nga masinati na nato nga kanang giingon sa Ginoo nga kung naa ka na sa akong gingharian, wala na isala didto. Nya dili na gyud ka mamatay. So, it will come to realize nga magkaroon nag-realization ba nga kanang eternal life nga giingon sa Ginoo, mahimo na siyang tinuod sa atong kaugalingon. That is the assurance nga gihatag sa Dios. Pasalamati. Kay daghan kayo ang wala ni ana nga naa dinhi sa kalibutan. We are one of the blessed, no?
kita isa sa mga nakadawat og dako kayong pabor sa Ginoo tungod kay nahimo ta niyang anak. Munang pasalamat yun. Ayaw i-confine ang imong pagpasalamat tungod lang sa mga material nga butang. Hinoon, mas labaw kay sa mga panalangin nga spiritual nga nadawat nimo gikan sa Dios. Walang kanami itong panahon nga, kani challenge sa tuan. Kasagaran yun nga, pagbati nato ang kanang panahon bitaw sa tigsimba, mao po ng panahon nga bugat kay ito atong lawas. Nga murag halos di ta mo bangon kay, ay kanindot pa itulog. Say, may imagine bitaw nako nga, pag sa trabaho gani kay, kung na-duty alas 8 alas 4, mata na, abti kayo ba kayo? Ano, hadlok makaltasan sa sweldo. Diba no, hadlok nga, makasabaan sa supervisor or masuspended. Pero, pag sa Ginoo gani, mura wala tagi kahadlukan. Nya, unsa na lang, mahitabo ito katong 10 virgins bitaw. Nga ang 5 kay, nagsaligman po sa 5, daghan bitaw na ilang gidala. Ngayon, rata, ini ka, mahurot ning atua, kaya kay wala man ang hatag ang 5, hindi, nagawas sila, nagpalit. Pagbalik nila, wala na kay. Sa pagpalit nila, may balik naman. Giabrihan na. Pagbalik nila, sarado na. Di wala sila kasunod sa imbitasyon na gihatag sa Dios. Wanang, kung unsa ta ka-disiplinado in terms sa tuong pagtrabaho, mas disiplinado ta in terms sa tuong pagpangalagad sa Ginoo. Because, kanang assurance, actually, kani atong mga trabaho, wala ko'y assurance kay unta kabalo sa atong panahon. Ako bitaw, wala man ko nagdahom nga, wala na ako nagtrabaho. Kay sa akong una-una, hanton magretiro ko, dito ko nga kumpanya, pero wala ko kabalo sa, niabot ang panahon nga, nag-resign ko, so nga na, wala tayo assurance din ha. Pero ang sa Ginoo, bisag unsang mahitabo, naagyon, magpabilin yun ang iyahang mga promises na gihatag sa tuwa. When we are suffering, only Christ can replace our resentment with rejoicing. Sa tanang higayon, isalig ang imong kaugalingon sa Dios. Na kay problema, ayaw sa tawag sa silingan, ayaw sa duol sa turko. Ampo sa Ginoo. Na kay mga kasakit, ayaw sa ichika sa imong kumari. Ichika sa Dios. Unahagid siya pirmi. Huwag na kay exam, ayaw ampo nga human ang exam. Kaya di na nang matabang. Pag ampo before sa exam. Kanang, usahin no kanang the way nga magampo, tapos Ginoo, murag, gibugal-bugalan na to ang Ginoo. Gusto na to nga i-change sa Ginoo ang iyang kabubuton. Diba? Lord, kanang unta, nakapasar dyo ko ito sa di ba? Unsa may dapat ana? Naka-exam next week oh. Mga 1 month before nag-study naka ampo kas Ginoo. So after exam, ayaw na pangayuan nga unta makapasar ko Lord. Yan ingon po ka nga unta. Wag ultimo yung pagampo, nagi kay pagsalig kay unta pagit. After sa exam, pasalamat ka na lang. Lord, salamat kay nahuman ang exam. Kaya sa mga mga young people na may estudyante, chat din, Pastor Yudes, nag-exam gahapon ba? Ampo ibig nga, makapasar ko, gahapon po man exam, human na, naulahin na ang tanan. Huwag man ingon daan nga, dapat, dito, ato pa kang naging bulan, ingon kay, sugdan na itong luhod sa Ginoo. So gusto mo niya, mura po kang nagampo nga, Lord, kanang human nag-check ba niya, bagsak man ko, usba, good Lord, ang gi-check. Always put God first sa tanan. Decisions sa kinabuhi, no? Tanan natong buhaton. When we rise up early in the morning, when we go to bed, when we are walking, when we are eating, ayaw jud kalimti ang Ginoo. Moment by moment, a savor nga anak ka sa Dios. I-savor. Okay, naay mga panahon, og tanan na experience nato nga mangita gyud ta sa Ginoo. Unsa man to nga mga panahon, di ba sa pandemic? So wala pa'y pandemic, ha, say, kuli kay matug simbahan katong nag-pandemic na kay wala may simba.
Dali ra kayo mo kampyo ang tao no. Unta Lord kanang balik nang simba no kay usay kan kanang maminaw bitaw ko kanang makakatawa ko sa kaugalingon. Kaning tao gyud dili mo matimpla ang kinaiya. Nay panahon sa simba. Usay na stress ang pastor kay uy wa na pud si kuan unsa na pud kay problema. Unya katong wala na simba kay pandemic kay way gipagawas walay magadiring. Naingon na pud niya unta Lord kanay ibalik na gyud ang panimbahon kay ma-realize na to ang usa ka butang pag wala na. Munang dapat magpasalamat kita sa Ginoo sa tanang panahon. I-savor na to nga kita kay anak ta sa Dios, i-savor na to kung unsang gipatagamtam sa Ginoo sa tuwa. And we give thanks to Him. Ing ana ta. Give thanks even when we are suffering. Pasalamat gid sa Ginoo. So let us pray. Salamat kay Ginoo sa mga mabungahon nimo nga mga pagpainumdum sa mga kinabuhi. And truly Lord, kining mga butanga dako gyud kayo kahimuan sa mga kaugalingon. And we are very grateful na imo kanang gipadagaya ngani sa mga kaugalingon. We pray sa imong pagtabang. We pray Lord nga tagaan namo dakong panahon ang among relasyon dinha kanimo. We need to dig deeper. Tungod kay ikaw ang pinaka-importante nga among maangkon sa mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga dili na mo i-confine ang among mga pagpasalamat tungod kay aduna kami nadawat, but it is more than the material blessings, Lord. It is everything nga among naangkon, nga among nasinati, nga imong gihatag ngani kanamo. Salamat kay Ginoo bisan sa mga pulong ug sa higayon nga imong ginahatag. Dalaygon ka sa walay katapusan. Gisalig na ko ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Akong request ang tanan ni Manindog. Gahatag lamang kanimo ang kinabuhi ko, igatugyan diha kanimo ang tibuok kong kusog. Sa panagday ihalad ko, sa tanan, wala na lang pangkakos, ginatahi, pinasimba ka na mo, sa kahimulong ang ibuhay.
Amahan mo nga langit nun. Indeed, Lord, this is a great day that you have given to us. Salamat kay Ginoo sa mga pulong. Continually reminding us, Lord, nga ang among mga pagpasalamat diha kanimo cannot be confined by the things that we receive, Lord, but it is more than that. It is beyond the material things, Lord. Salamat kayo sa pagpahinumdom nimo ni anak kanamo. We need to be thankful for everything. Sa tanang mga butang, sa tanang kamaayo nimo, O Dios, sa imuhang gugma nga walay paglubad, sa imuhang pagka-faithful nga ni sa among mga kinabuhi. And truly, Lord, among nasinati because New Hope Tibungko has been here, Lord, for 25 years. And everyone experience kung diyon sa nimo Ginoo pagligon, pagmanso, pagpatubo. Diyon sa nimo paggamit kini nga iglesia alang Ginoo sa imong kahimayaan ug alang Ginoo sa pagpadangat sa imong mga pulong. Ang mga membro din ni Ginoo nasayod ko nga really blessed, Lord, of dako kayong pabor nga ilang nadawat gay diha kanimo. That's why angayan kagad Ginoo nga amo gayong pasalamatan. Ug dili pud namo angayan, Lord, nga pilion ang panahon nga magpasalamat kami kundi sa tanang higayon gayud, O Dios. And salamat kaayo sa mao nga mga pagpahinumdom. And I do pray, O God, nga daghang pang mga katuigan nga imong pagagamiton ang New Hope Tibungko para sa kahimayaan sa imong ngalan, nga daghang pang mga kalag, O Dios, nga makaila kanimo pinaagi niini nga iglesia o nga ang mga membro niini nga iglesia Ginoo magkinabuhi gayud nga adunay pagtuman sa imong kabubuton, adunay pagpadangat sa imong mga kamatuoran, magkinabuhi Ginoo nga reflection kung unsa ang imong gugma o unsa ang imuhang kaayo nga na sa ilang mga kinabuhi. Salamat, O Dios, nga imo pa kining pagagamiton Ginoo ngadto sa tanang dapit nga magsangyaw sa imong mga pulong. And even, Lord, I do pray kay Pastor Rolly, kay Ma'am Carla, ug sa tibuok nga pamilya. Salamat sa ilahang leadership. Salamat, Lord, sa kusog nga imong ginahatag sa kaalam. Salamat, Ginoo, nga imo silang gigamit dinhi nga mabungahon. And truly, Lord, ang ilang mga pagpaningkamot, ang ilang mga higayon o panahon, ang ilang pagdala sa imong pulong, wala gayon makawang, hinoon makita Ginoo kung unsang nahimong kalimbuan ni ini nga iglesia. I pray for your blessings. I pray for your protection. I pray, Lord, nga sa kanunay imo silang gamiton alang sa imong mga katuyuan. I pray, O God, nga kini nga iglesia mahimo gayud Ginoo nga dan-ag dinhing dapita ug mao gayud Ginoo ang magpadangat sa imong gugma pinaagi usab sa ilahang mga pagpamuhat. Dalaygon ka sa Ginoo sa walay katapusan. Bisan pa, O Dios, pagtapos namo nini nga panimbahon, pauban ka namo ang imuhang gugma, padagaya ka namo ang imuhang grasya ug ang imong pag-amuma ug salamat sa tinuod nga kalipay nga among natagamtaman. Ang gugma sa Dios, ang grasya sa Ginoong Jesucristo ug ang pagpakigdait sa balaang Espiritu magauban ka namo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. So we can all sit down. This time, may I call Pastor Eugene Madelo in front for the giving of certificates and token. So palihog sa pastor, balik sa tubangan. And diyan mo sa baba. Let me read first the citation. Certificate of recognition is awarded to Pastor Eugene Madelo in recognition of his faithful service, dedication, and hard work in serving the Lord as a guest speaker in our 25th church anniversary and Thanksgiving.
Given this 26th day of November 2023 at New Hope Christian Church, Tibongo, Davao City. Okay, palakpakan natin itong buhay na Diyos. So, thank you so much, Pastor Eugene. Amen. So, na-bless ba tang tanan? Amen. Ahinay man, dapat na-bless kusog ang amen. Are we blessed? Amen. Okay, so now we will go to the third part of our program, the child dedication. So, akong gihangyo ang tanan ng mga pagdedikar sa ilahang mga kabataan. Ang ginikanan, mga ninang o ninong. Ang ginikanan, pwede mo dali sa taas, pero ang mga ninong o ninang pwede ra sa ubos, kay gamay kaya itong space dali sa taas. Ang ninong pwede ninang og ninong dere, ang uban po diha ang parent dere bin saka dere kay sana. Aduna tay tulo ka buok, tatlo ka bilog na tulo ka mga kabataan ang atong ihala diha sa Ginoo. Kay buot gayud sa ginikanan kining ilang kabataan ilang igabalik diha sa Ginoo. But before that, gusto lang ko magbasa sa pulong sa Ginoo o gusto ko mohatag og reminder or advice from the Word of God alang kaninyo ng mga ginikanan o alang sa mga ninong nga naa diri usab. Magbasa ko sa pulong sa Ginoo nga makita sa Genesis chapter 33 verse 5. Gamay lang ni siya. Manguli taron. Genesis kapitulo 33 bersikulo 5 ang pulong sa Ginoo nagaingon sa dihang gihat ni Esau ang iyahang mga mata. Og nakita niya ang mga babae og ang mga bata. Siya miingon, kinsa ba kini sila nga kuyog kanimo? Og si Jacob o Jacob miingon, ang mga bata nga tungod sa kaluoy sa Dios gihatag niya sa imong ulipon. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong. Gamay lang pagtuki nini. Ang inyuhang mga kabataan sama kay Esau o kay Jacob nga iyahang gi-appreciate or iyahang gibalik ang pasidungog diha sa Ginoo ug iyaha gayod nagiila nga ang iyahang mga kabataan gasa sa Ginoo. So the same pud na sa inyo mga anak nga kanang inyong mga anak gasa sa Ginoo sa inyo na. Sa laktod na pagkastorya dili kamo maogi na nag-iya sa ila. Although kamo ang mga ginikanan, kamo ang mama, kamo ang papa, but it doesn't mean na inyuhan na ng mga anak ninyo na pwede na mo magbuot kung unsa inyong gusto sa ilaha. So mao na akong pahinumdom sa inyo sama sa giingon ni Jacob ngadto sa iyang kambal nga si Esau nga kining mga kabataan niya gasa sila sa Ginoo. Og tungod kay kini gasa man sa Ginoo, kinahanglan nga ang inyong mga kabataan kinahanglan inyuhang dalahon sa balay sa Ginoo samtang bata pa. Unsay pasabot? Dalahon ninyo sila sa balay sa Ginoo samtang bata pa. Dili kay isend ninyo sila sa balay sa Ginoo kundili kamo mismo mudala kanila ngadto sa balay sa Ginoo. Nakuha ninyo sa mga ginikanan o sa mga ninong. Dili lang ta igo nga mumando sa itong mga kabataan o sa inyong mga anak nga, panimba mo day, panimba mo dong. Kundili samtang bata pa sila, kamo na mismo ang mudala kanila diha sa sabakan sa Ginoo. Pero adunay usa ka requirement.
dili ninyo madalapod ang inyong mga anak diha sa balay sa Ginoo kung kamo mismo wala mo muadto sa balay sa Ginoo o wala mo itinguha nga muadto sa balay sa Ginoo o mangita sa Ginoo aron mga lagad sa Ginoo. So of course, kamo mismo ng mga ginikanan, mga lagad sa Ginoo kay para madala ninyo inyong mga anak, mga kabataan diha sa balay sa Ginoo. Another one, kinahanglan nga tudluan sila sa mga pamaagi sa Ginoo. Kung dili ta Kristohanon, kung wala ta kaila sa Ginoo, kung wala ta kasabot sa pamaagi sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, dili ta makatudlo sa atong mga anak sa mga pamaagi sa Ginoo. Kay kita man mismo, wala man tay knowledge sa kabahin sa Ginoo. So mo nang giingon ako ganina nga ikaw mismo ilhon nimo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ikaw nga ginikanan, ikaw na ninong, ikaw nga ninang, aron nga makatudlo ka sa imuhang mga anak o sa inyong kinugos diha sa mga pamaagi sa Ginoo. Remember this, ang atong obligasyon ingon nga ginikanan, dili lang pakaunon sila, dili lang paimnog gatas o padakuon, kundi isa sa ato ang obligasyon nga ngayon natong tagaag pagtagad atua silang tudluan sa mga pamaagi sa Ginoo. The same pud na sa mga ninong ug ninang. Dili lang inyong obligasyon panahon sa ilang birthday, panahon sa Pasko, hapit na ba yung Pasko, no? Dili lang na mao ang atong obligasyon, ang inyong obligasyon, kundi sa tanang panahon, especially kung ang ilang ginikanan nahimong irresponsible sa ilahang mga anak. Ikaw nga ninong ug ninang, ikaw ang dapat mahimong responsible diha kanila usab. So mo na atong papel. So mo na ato ang gamay o jutay nga pahinumdom ning takla karon sa kahaponon adto ta sa ato ang paghalad sa inyohang mga anak. Kini kay dili man nato maisa-isa ang pangalan sa inyong mga anak, sabta na lang ninyo nga ang inyong gipanumpa para sa inyong anak o sa mga ninang ug ninong para sa inyong ninungan o ninangan. Kuha? Sige. Ato ta sa paghatag sa tuang mga saad diha sa Ginoo. Okay. Ang mga bata gasa ug bahandi gikan lamang sa Dios. Busa ang Dios may tag-iya kanila sama sa kung gingon kaganiha. O kitang mga ginikanan, kamong mga ginikanan, gihatagan lamang o katungdanan aron sila amumahon, atimanon, higugmaon, padakon, o umulon sunod sa iyang kabubuton. So isip mga ginikanan, mahinungdanon kaayo nga hingpit ninyong masabtan o matuman ang mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo kaninyo. So sa mga ginikanan nga naa diri Desiree, Raymond, Milvin, Nami, sa ni? Si Marinel, wala si Gabriel kay nagtrabaho. Isaad ba ninyo sa atubangan sa Dios og niining mga katilingban nga naa diri nga inyong buhaton ang tanan uban sa panabang sa magagagahom ang tanan nga inyong maarangan aron padakon ang inyong anak. Oo. Sumala sa dakong kabubuton sa Dios alang kaniya. Isaad ba ninyo nga inyong paningkamutan ang nga makatukod og usa ka Kristohanong panimalay nga puno sa gugma, pakigdait og kabuhong? Isaad ba ninyo? Isaad. Sige. Mas mainang maklaro. Okay. Isaad ba ninyo nga magpakita kamo og maayong sumbanan para sa inyong anak sa unahuna, sa pulong o sa buhat? Saan? Sa panahon nga mudako ang inyong mga anak og tawgon sa Ginoo ngadto sa usa ka kinabuhi diin mag-alagad siya sa Dios, isaad ba ninyo nga dili ninyo ihikaw ang inyong mga anak sa atong Ginoo?
Sigurado mo ha? Ayaw ninyo idalo diya sa Ginoo. Sa mga ninong. Sige. Oo, lang gyapon ang tubag ha. Okay. Alang usab kaninyong mga napiling maninoy, kitiman-in ninyo ni. Naagyoy purpose nganong kamo gipili nga ninong og ninang. Tama? So dapat masabtan ninyo na naagyoy katuyuan or naay purpose. Siguro na nakita ning mga ginikanan sa mga bata nga angayan mo. So dili ninyo binuangan ang inyong pagkaninong og ninang. So ania ang inyong ipanaad diha sa Ginoo. Alang usab kaninyong napiling maninoy o maninay, ingon nga ikaduhang mga ginikanan, niining bata nga inyong pagakuguson, isaad ba ninyo ang inyong pagbulig o pagtabang sa mga ginikanan aron kining mga bataa o kining bataa mo dako sunod sa kabubuton sa Dios alang sa atong Ginoo? Saad ha? Tinud-an na yun ha? Isaad ba ninyo nga iampo ninyo kining bata o maggahin og panahon nga itudlo kaniya ang pulong sa Dios? Isaad ba ninyo nga magpakita kamog maayong sumbanan alang kaniya sa unahuna, sa pulong o sa buhat? Okay, salamat. Alang sa tanan nga niya karon diriya, abi ninyo wala mo'y part, na mo'y part oy. Labi na kay mga kauban ta diya sa Ginoo. Ha? Alang sa mga tagsa-tagsa nga niya karon, especially sa congregation, isaad ba ninyo nga mutabang mo sa magtiayon aron ang ilang anak mo dako sunod sa dakong kabubuton sa Dios alang kaniya? Isaad ba ninyo nga iampo ninyo ang bata aron magbaton siya og personal nga relasyon sa atong Ginoong Hesukristo o aron siya mo dako nga adunay tinguha pag-alagad sa atong Ginoo? Salamat. Tindog tantanan o pray una ta. Amahan namong Dios nga naa sa langit. Dios, ikaw nga nagtukod sa pamilya, sumala sa imong dakong plano. Miduol kami kanimo karon sama sa pagduol ni Jose ug Maria, diyang ilang gihalad si Ginoong Hesukristo sunod sa imong kagustuhan. Gihangyo namo kanimo nga imong panalanginan ang mga bata nga among gihalad nga na kanimo. Panalangini usab ang ilang pamilya ug hatagi sila igong kaalam ug kahibalo aron mahatagan sila og maayong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, Ginoo, gihangyo kanamo nga padak-on mo kining bataa nga adunay balaang kahadlok ug gugma kanimo. Kini ang among pag-ampo sa ngalan sa imong anak nga si Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Ta sa ato ang pag-close, mag-pray ta. Amahan namo nga langit nun, salamat Ginoo, niini nga natapos Ginoo nga seremonya sa paghalad sa mga kabataan nga ilang
nga ilang gidala diha kanimo Ginoo aron ibalik nga kanimo. Akong mga pag-ampo nga panalangini kini ng mga bata na sila mudako nga may katalaw, may kahadlok kanimo, nga sila mulambo diha sa espirituhanong kinabuhi makailagid sila kanimo. O ako nagaampo nga i-bless nimong mga ginikanan, pinaagi usab sa remind kanila sa imong pulong aron nga sila usab hingpit nilang masabtan Ginoo ang imong pulong o sila Ginoo padayon nga mga lagad gayod nga kanimo. Tabangan usab nimo sila Ginoo sa atiman sa ilang mga anak Ginoo, pag-amuma kanila nga sila Ginoo magdako nga may katalaw nga kanimo pinaagi sa tabang usab ning mga ginikanan. O tabangan nimo sila financially para may igo sila nga matabang Ginoo sa pagpadako sa ilang mga anak Ginoo hangtod nga sila Ginoo mahimong malampuson sa kinabuhi. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong gabi sa tanan. Okay. While preparing sa ato sigurong sunod na buhaton, napa may picture taking, di ba? Sa pitawara, pictorial. Natay ihalad na motor, duha ka motor diya sa gawas. So, pwede na ko mato dito ha. Kadali na eh. Di lagi ni madugay. Hello. Gitawagan ako si mga parin Pipito, si Artisa, si Leonard, si Pipito nga Bernard. Sige. Sigasan suga sa likod. Sigasan suga sa likod. Dili na ko. Unsa din na? Unsa din na sa likod? Nasa likod na switch. Magabasa ko sa pulo sa Ginoo na makita sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 17. Ang pulong sa Ginoo ang tanang maayong paghatag ug ang tanang hingpit nga gasa gikan sa kaitasaan gikan sa amahan sa mga kahayag, kinsa walay pagkausab o anino sa pagkabalhin. So gamay nga pahinumdom sa kaninyo na tag-iya aning inyong kabtangan, labi na gyud ining motor nga gihatag sa Ginoo kaninyo. Gamay nga pahinumdom, hinumduman nato nga ang tanan ng mga butang gikan sa Ginoo. Maunsa ba na siya? Sakyanan, balay, sakyanan, motor, o tanan ng mga butang gikan sa Ginoo. O kini ang timan ang motor o kini nga kabtangan, pwede kini mahimong panalangin, apan pwede pod kini mahimong tinunglo. Labi na kun dili kini ihalad sa Ginoo, pwede kini nga gamiton o gubaon sa kaaway kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang kaaway mianhi aron sa pagpatay, pagpangawat ug sa pagguba. So pwede kini siya nga maaksidente sa dalan, pwede kini nga madaot ang mga pisa niini nga wa man lang unsaa. Kung di ninyo kini ihalad sa Ginoo, apan kay inyo mang gihalad or ihalad sa Ginoo, mahimo kining panalangin. Labi na kung gamiton ninyo kini para sa kahimayaan sa Ginoo. So, ato ta sa paghalad niini. In the name of the Father, ako Ginoo, nagahalad niining motorsiklo Ginoo, duha ka motorsiklo, balik diha kanimo. Protektahan nimo kini diha sa dalan, halayo sa mga aksidente sa kadalanan. Protektahan nimo kining duha ka motor gikan sa kawatan o gikan sa mga daotang elemento Ginoo. O
Ako mapag-ampo na ikaw ginugyod na magagiya sa mga mag-drive nini. Labi na kay Bernard o kay Leonard, nga ikaw gid magaprotekta kanila sa ilang pagbiyahe adlaw-adlaw o sa tanan nilang mga lakaw Ginoo. Ampingan nimo ilang o giyahan o ubanan Ginoo. Ako nga ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Congrats sa inyong motor. O pwede na diya sulod. Kung sa'y sunod buhaton dra Okay, kaya pa ba mag-pictorial? Sa mani, marag busy na gyud. O sige, pwede unya, pero ayos mo panguli unya, ha? Karon na lang siguro, while preparing. Sige. Tanan na mga kabataan, picture sa tubangan, by group. Sige, tanan kabataan. Okay, pihan niyo ko sa kids. Tanan kids. Mga kids. Sunod mo, sulod. Dito sa sulod. And then sunod, prepare mga young people. Sunod kay women's and last ang mga bapmen. Sige na. Okay, palihog ko, kids. Kids sa ubos. Sige, dili kapil. And then pinaka-last di ay kay ang kinatibukan. Okay, palihog ko mga bata. O dali, bata pa mo, Joanna. Nicole, bata pa mo. O Kambal, kinsa pa ni? Kinsa pa ni mga bata? Sige, atos tumangan. O, sige. O. Tanang bata. Bata ha. Asam na ang uban. Samuel. Sige, kay picture na to. Mga ano na sila, mga isip bata. Okay. Apilon dyan po na to ang lahi po daw pictorial sa worship team. Sige. Pastor, paliw ko sa camera. Kana na camera kay para klaro po nilang dagway.